Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa niini nga tiunay, kasaligan, makahuluganon ug mahigalaong mo serbisyo sa tanan. Sa matag adlaw inyong makita ang sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 1368 sa AM band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO CDO ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-cdo na nagpasabot nga pwede madunggan ang atong pagsibya sa mosunod nga mga provincial stations nationwide: RPN Iriga, RPN Dipolog, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Pasalamat kami sa kinabuhing gihatag kanamo, sa kalipay nga among gipati, sa among pag-ampo kinuodong nga kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Walay pagmahay Ginoo sa among pagsalig kanimo, ang kalipay ug among kasakit gihalad kanimo, Ginoo dawata kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod
Niadtong Enero 10 tuig 2021 ang scholar ko ni Bambi hingog City Chapter Coordinator nga si Edith Baol nanguna sa distribusyon sa educational assistance sa kantidad nga 2,500 matag tinunan sa tanang 205 ka mga scholars sa mong chapter. Taliwala sa pandemya, padayon nga nakadawat og pinansyal nga suporta ang mga scholars gikan ni Governor Bambi Emano aron mapadayon nilang ilang edukasyon tungod kay nabati sa amahan sa lalawigan ang kalisod nga ilang nasinati karon hatod sa COVID-19. Gipasalig ni Jaira Lucilos, IKNB coordinator nga ang distribusyon ni ini mga pinansyal nga ayuda ilang ihatag sa saktong oras subay sa mandato sa amahan sa lalawigan. Og natong adlaw nga Lunes, Enero 11 tuig 2021, 5 ka mga sangang buhatan ubos sa Provincial Governor's Office mo'y nanguna sa ika-39 nga pagpakayab sa nasudnong bandila. Ang mga buhatan gilangkuban sa Provincial Administrator's Office, Assistant Provincial Administrator's Office, Office of the Barangay Affairs, Bids and Awards Committee ug sa IKNB. Human sa regular nga kalihukan, tulo ka mga buhatan sa Kapitolyo Provincial ang gidayeg ni Governor Bambi Emano tungod sa mayong kalampusan nga gipakita silang tagsa-tagsa ka mga buhatan sa miagi nga tuig. Ang tulo ka mga buhatan mo ang Provincial Agriculture Office ubos ni Mr. Jose Apollo Pacamalan, Provincial Health Office ubos ni Dr. Jerry Kalingasan ug Local School Board sa pagpanguna ni Jerome Mundo. Giingon nga ang nasa yung mga opisina nakasumiter og komprehensibo nga report sa tuig 2020. Adlaw gihapon nga Lunes, gipebalo ni Governor Bambi Emano nga pinasikad sa Memorandum Order 2021-014 ang skeletal workforce ug ang work from home nga pamaagi gilibkas na sa gobernador. Gimando kini sa gobernador subay sa rekomendasyon sa chairman sa Provincial IATF nga si Dr. Jerry Kalingasan. Hinong giklaro sa memo nga kadtong mga masakiton ug mabdos nga dunay mga medical records nga magpamatuod niini nga mahimo silang exempted sa mong order. Padayon nga naghangyo ang Kapitolyo ug ang PHO sa publiko nga padayong sundon ang saktong health and safety protocols aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Dugang sa adlong Lunes, nakadawat og Bambi Cab ang Barangay San Juan sa siyudad sa Hingog City nga gipaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ubos ni Fernando Vincent P. Jr. Ang maong sakyanan gidawat sa Barangay Kapitan nga si Roel Abad ug sa iyang mga konsihal. Kini usa ka proyekto nga gipatuman ni Gov. Bambi Emano isip dugang ayuda sa mga kabarangayan aron doon na sila magamit panahon sa emerhensiya ilabi na karon nga pandemya. Katuyuan sa gobernador nga katagan og kasaligan nga multipurpose vehicle ang kabarangayan sa tibok lalawigan aron magamit sa mga mulupyo panahon sa katalagman, communications delivery ug uban pa. Nagpirma og deed of grant of use of Refractory rights ang Philip Morris Fortune Tobacco Corporation ang pagtugot sa Misamis Oriental Provincial Government nga temporaryong gamiton ug mahulam ang mga kabtangan sa kumpanya nga nahimutang diha sa Barangay Anii, lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Tumong sa mong programa nga suportaran ang agricultural activity sa Misamis Oriental sa tinguha sa liderato ni Governor Bambi uban ni Pagro Chair Apollo Pacamalan nga mahimong 100% nga food sufficient ang lalawigan ug matabangan ang nagkadiang sektor sa mga mag-uuma pinaagi sa moderno nga sistema sa pang-agrikultura. Adlaw nga Martes, Enero 12, tuig 2021, ang buhatan sa Provincial Early Childhood Care and Development ubos sa pamunuan ni Mary Danlilay Ukot nang hatag og Modified Session Plan Guides alang sa implementasyon sa Center-Based Program in Alternative Venue o CBPAV sa munisipyo sa Upol ug Claveria. Mabot sa 42 ka mga child development workers ang gihatagan sa lungsod sa Claveria samtang 37 sab ka CDW sa lungsod sa Upol. May nungdanon alang kang sa CD Head Okot kini nga programa alang sa kabataan hinungdan labihan ang paningkamot niini nga sila mas matutukan bisan man sa pandemya nga gisagubang kay kamanduan sa ni Governor Bambi nga ang kabataan dili maulahi ang ilang pagtuon niini new normal kay buot niining tanang kabataan misamis nun ang maedukar ug mas mapalambo ang natad sa edukasyon. Sa susamang adlaw, nagpatawag og meeting si Governor Bambi Emano kauban ng PNP Misamis Oriental, Philippine Coast Guard, LGU Alubihid ug LGU Lagindingan may kalabutan sa reklamo nga miabot sa 8888 Citizens Complaint Hotline. Ang maong reklamo giingon nga walay proper compliance sa health and safety protocol ang mga balsa ug ubang resort diha sa lungsod sa Alubihid ug Lagindingan. Tungod niini, gimando ni Governor Bambi nga ning nagpadayon ang hulga sa COVID-19, kinahanglan ng istriktong pagmonitor sa pagsunod sa saktong gabayan nga gipahangtang sa IATF National sama sa pagsulog og face mask ug face shield, adunay temperature check, probisyon sa hand washing facility ug kanunay gyud nga masunod ang social distancing. Sa kasamtangan, adunay dugang nga seguridad ug health measures nga buhaton ng PNP Misamis Oriental ug Philippine Coast Guard aron masiguro ang kahusay, kalinaw ug ang kaluwasan sa mga turista nga mobisita sa maong mga resort.
Miyerkules, Enero 13, tuig 2021, may padayag siyang suporta si Governor Bambe ug Tourism Officer Attorney Jeffrey Saclot sa ilang suporta sa kanhi Miss Kuyamis 2019 Chela Grace Falconer kinsa mo'y representante karon sa Miss Bikini Philippines 2020. Kumpiyansa si Governor Bambe sa kapasidad ni Falconer na magdala og garbo ug honor sa lalawigan ug iya kining hugot nga gisuportaran gumikan kay nasayod ang amahan sa lalawigan nga pinaagi sa pagsalmot sa nasyonal nga kompetisyon. Mas maila pa ang probinsya isip usa ka nindot na tourist destination sa rehiyon, hilabi na nga ang turismo mo'y flagship program sa iyang administrasyon. Aron otomatiko nga mopasok sa spot sa top 10, gikinahanglan ni Falconer ang likes, shares ug comments iyang litrato nga nakapost sa social FB page sa Miss Bikini Philippines 2020. Adlaw nga Huwebes, Enero 14, tuig 2021, nagpahigayon ang buwatan sa Provincial Veterinary Office sa pamunuan ni Dr. Benjamin Resma ug anti-rabies vaccination sa lungsod sa Hitago, Misamis Oriental. Upat ka mga barangay sa Hitagom ang nakabenepisyo sa anti-rabies vaccination kung diin mokabat sa kinatibuk ang 419 ka mga iro ug siyam ka mga iring ang nabakunahan gikan sa upat ka barangay sa maong lungsod. Ang buwatan sa PVET palayon sa pagtuman sa mga kamanduan ni Governor Bambe Emano na makontrolar ang mga binuhing iro ug iring sa katawan sa lalawigan kay isip leader dili lang pagprotektar sa iyang mga ginsakutan ang prioridad apan lakip kadtong mga binuhing hayop nga luwas nga magpuyo sa komunidad. Sa susamang nga adlaw, ang buwatan sa Provincial Agriculture Office Contagro mipaygayon og briefing o committee meeting may labot sa itakda nila nga pagbalhin sa bag-ong Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex karong adlaw nga Biyernes, Enero 22, tuig 2021. Ang lugar puno og mga modernong ekipo nga magamit pag-ayo alang sa pagpalambo sa industriya sa agrikultura ug mas mahingusgan ang food security sa lalawigan. Positibo si Jose Apollo Pacamalan nga ang mga programa sa agrikultura sa lalawigan magmalampuson gumikan sa potensyal niini nga mahimong sentro sa industriya sa agrikultura sa tibok nasod sa maabot nga panahon. Sa laing bahin, ang buwatan sa Provincial Social Welfare and Development Office, ubos ni June Lemar Abela mipigay og laing hugna sa profiling ug assessment sa 16 ka mga kanhi rebelde nga mibalik na sa sabakan sa balaod. Gihimo kini sa PSWD isip kabahin sa programa sa gobyerno nga Enhanced Comprehensive Integration Program kun iklip aron maandam ang mga kanhi rebelde sa bag-o nila nga kinabuhi. Dugang hitabo natong Biyernes, laing hugna na usab sa pagpangapod-apod og aba ka seedlings ang gihimo sa Provincial Agriculture Office ngadto sa Kinugitan Bosque Farmers Incorporated. Nanguna sa pagtunol si Pagrohead Jose Apollo Pacamalan uban isang gunyang panlalawigan board member Eric Co kinsa chairman sa Committee sa Agrikultura. Malipayon nga gidawat sa KBFA Incorporated pinaagi ni Rufino Bianca ang mokabat sa 8,000 ka mga seedlings kun asa gipaygayon kini sa Tissue Culture Facility sa lungsod sa Sugbong Kugon. Ang administrasyon ni Governor Bambi mo'y puwas sa paghatag og tabang alang sa katawan sa lalawigan, kauban ang mga taong nagpalayon niini aron magmalampuson ug magmalambuon ang iyang mga programa. Ug sugod natong Enero 8 hangtod 15 ning tuiga, miabot na sa kinatibuk ang 13,380 ka mga Misamisnons ang naasister sa Travel and Arrival Committee sa PIATF Misamis Oriental. Mitala sila sa miaging simana og 106 ka mga ROF ug 399 ka mga LSIs nga luwas nga nakapauwi sa probinsya, samtang 42 ang ipahimutang diha sa Marian Suites. Jinky Rosit, PIO. Dako kay kami pasalamat nga natabangan gid mi sa pagpaluab kay tunguna gamano-mano ra mig pananom niya gasahaon ra namos punuan pero karon kana natabangan mi na-assist mi sa kanang seedling pagpanghatag niya wala pa gid say bayad so dako kayong katabang nakapaluag gid mi pag-ayo. So ako ikasulti, salamat kayo sa kuan gobyerno na kita gid nila nga ang kakulangon sa pagpananom kana gyung pag-assist sa. Salamat jud kayo kay naagi kanunay gobyerno nga kanunay gatabang sa mua nga dili gid mi mawad-an pugkaon. Salamat kaayo sa imong tabang gob nga wa gid mi nimo gipasagdaan. Kanunay gid ka katabang sa mua unta gob sunod na. Daghan kay salamat sa inyong gihatod karon nga mga food supplies ug items ug apil ang cash. Isip sa ka-focal person, ako nagpasalamat in behalf sa among Oscar Chairman o sa among Municipal Mayor nga si Mayor Romel. Golf, thank you kaayo golf nga imo kong gitagag chance nga
ma-permanent sa akong trabaho dan akong paningkamutan nga magserbisyo gyud og taro. Ay, salamat lang kay ni Gobernador kay makaplano din siya nga manghatag og mga kabubuan sa mga kalungsuran. Ay, salamat kayo kay wa gyud mi magdahog nga moabot ni nga hinabang o mga grasya. So, salamat kayo. Waman, umilay naman ka istorya kay murag nakalitan mo. Salamat lang kayo. Personally, sa ako una is, siyempre, malipay ta. Dayon, maka-proud po. Ilabi na kay, dili man gud siya promotion lang tungod kay nay kanang mga lakas ka unsa man gani kung dili performance gid ang basihan dayon. Muna siya ang ako ang grateful ko anak kang gob kay sa inana niya nga aspeto gitan-aw kung unsaon o kung dapit o murabag mo inahimong tugkaran nga or sukdanan kung asa kung unsa nga mga pamaagi i-promote ang mga empleyado nga sama nako or mga mamumuo. The Provincial Agriculture Office of Misamis Oriental has been our partner, no, for our academic or even extension or research, no, endeavors of the university ever since. Pagro has been offering opportunities for our graduates, no, of the recipients of agro studies. So with the offer, no, of Pagro headed by Mr. Apollo Pakamalan, it's a huge help, no, also for our agro studies student recipients, so they could start up their farm business. Karon ang ako mga pasalamatan po do sa po ni Bambi sa tong gobernador nato ang halang doon sa Misamis Oriental. So dako ko mapasalamaton sa iyang gihatag nga mga assistant sa amo sa mga ipars nga dako kay ni katabang. O sana ako makadugang pod ko sa akong mga kagamitan sa akong siyap nga mapalambo gin ako sa hinay-hinay na akong papamaagi. Aron pod makatabang pod personal sa ako ug sa akong mga pamilya. Sa karon sa kasamtangan nga naa pa ang 58 ay nga motabang mangyud sa tinuray sa mga nasa bukid nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno. So ang importante nga sige mga naog na sila kaya doon na pa mga ikatabang sa gobyerno. Pareha karon ni Colonel Ricky Canatoy o ni Gobernador Bambi Imano nga nagtinabang ngayog para sa asat. Sir, dako kaya akong pasalamat iyan ni Gob kay sa unang panahon baya. Sa unang panahon, apil ba ako sa bakwit sa Kapitolyo sa una, katong mga tao bitaw nga daghan kay sagatanan nga ng bakwit dito. So naapil ko, unya, kanaa ang, siya mga tabang sa amo asa dito pa mi, bisag nagkahirap-hirap na ang uban dito, pero ang uban lagi tungod kay connection sa NPA, so gahi gid kay siya nga mo, kuan ka nang gahi bitaw kay siya nga mo padayag na lang sa iyang kaugalingong opinion nga mobalik siya sa kuan gobyerno. So dako kaya akong pasalamat kang Gobernador Bambi Imano ilabi na pod sa 58 Infantry Battalion tungod kay dinhi baya gyud mi nagkuan na dinhi na nagpuyo 1 year na mi diri gyud mi gapuyo sa ila sa pod sa mga kalisod namo sila pod ang motabang ug napapoy uban mga sundalo ug mga naadiri nga may motabang sa mo. Nakahinumdum gyud ko nga maayo gyud ang gobyerno. At nagkuan gyud ko nga maayo gyud ang gobyerno din gyud mo balik dito sa mga NPA. Kay lisod gyud ang NPA. Pero ang gobyerno gyud pinakamaayo gyud ang gobyerno kay agtabangan taniya og wala tay pagkaon karon para sa karon dali dako gyud kay pinalamat sa ang gobernador. Hatagan ko niya 5,000. Dako ginakong padayon gud tutukan sa atong provincial gobernador ang atong mag-uuma din sa lalawigan sa Misamis Oriental uban sa atong provincial agriculturist si Pakamalan og sa naghawid sa komitiba sa agrikultura diya sa panlalawigan sa Misamis Oriental si Honorable Eric ko kay
ang atong mga farmer dinhi sa lungsod sa lalawigan sa Misamis Oriental dako kay gikatabang sa ekonomiya sa atong lalawigan. In terms of support sa atong provincial government headed by Governor Bambi Imano, Committee on Agriculture Board Member Honorable Erico and Provincial Agriculturist si Apollo Pagkamalan, 100% ang ilang suporta sa mga nga programa sa coffee demo. Dako kayo ang akong kalipay, dili lang kay ako ra ang nalipay, apil ang komunidad sa among barangay kay mapuslanon kini kaayo nga unit sa among lugar. So sa mga emerhensya o sa tanan nga mga kalihukan sa barangay, ang katawhan sango gyud sa barangay kapitan. So tungod ni ini dako gyud kay kini ikatabang sa among barangay. Dako kayo ang pagpasalamat nako sa among pinalangga nga Gobernador Bambi Imano sa mga staff nga nagtabang aron maasikaso o matagaan gayud kami ni ining mga Bambi Cab kay kini dako kayo ikatabang sa katawhan. So ang amo lamang ikaingon daghan pa untang mga kabaskog grasa sa kabaskog sa panglawas sa atong batan-on makugi nga akong gihimong idolo nga gobernador sukad pa sa pagsugod nila sa pagpamunuan antod karon nga ako na sa nahimong opisyal sa barangay Kimaya. Dako kayod kaayo ang akong pagpasalamat sa ngalan sa Barangay Council sa Kimaya uban sa tibok katawhan sa Barangay Kimaya sa Amisan. Una sa tanan, amo sang dako pagpasalamat kay Gob in behalf sa Barangay Council sa Barangay San Nicolas ug sa mga katawhan. Dako ginig tabang para sa amo kay gikan sa sentro sa Asaan tulo pa ka kilometro ang amo ang barangay gikan sa sentro. Kung nami mga emergency, magtawag mi og rescue duga pa kay maabot mga kanang emergency o sa nga makaadto mi og bakunay mga dadon sa ospital dugay pa gid matawag mi sa control pero dugay pa maabot ang rescue vehicle. Among pagpasalamat sa pamunuan ni Gobernador Bambi Imano uban sa konseyo sa provincial sa Misamis Oriental. Daghang salamat sa inyong pagatiman labi na kanamong mga barangay nga naa sa bukid-bukid. Kini nga ang kining Bambi Cab dako kay makatabang para sa makatawhan dili lang kay sa among barangay kundi sa tibuok sa Misamis Oriental. So akong utrohon sa ngalan sa katawhan sa among barangay sa San Nicolas, daghan salamat gobyerno. Dako kayo namang pasalamat, kinasan kasi namang pasalamat nga at least bisan nga panahon na bisi manggit kay si Governor na hatagan gyapon niya og higayon og atensyon ang mga senior citizen. On behalf of the ACDI VOCA Phil Cafe project, we are very, very thankful to Governor Bambi Imano, of course with the help of PA Jose Apollo Pacamalan and board member Eric Po. No, without their help, without them being present here, these coffee farmers will not be motivated to push on. No, malaking bagay na nandito yung ating local government. Who works hand in hand with the municipal local government and from an NGO point of view, we can see that there's sustainability in this project and we are very much positive and optimistic that in the next 3 years we can definitely achieve our objective of tripling the coffee production, the volume of coffee here in Misamis Oriental, and hopefully we will be able to really train as much as 1,000 coffee farmers that can really develop the coffee industry here in the province. So thank you. Dili na gid nako angay nga ikatingala ang mga panghitabo ang mga inisyatibo ni Gubambi kay mo bitaw nga antod karon magpabilin jud ko nga mga idolo nako ang mga Imano. Kagawad pa ko kaniadto hantod nahimo kong kapitan. Ang akong sumbanan nga panerbisyo nga akong panalaminan kanunay ang katog yung mga buhat mga agi ako namatan kang Mayor Dongkoy kaniadto nga priority gyud ang mga kaigsuunan nato nga kabos labi na nga katong nanginandan gyud tinuray nanginandan tabang. Mapasalamaton kay ko karon nga gayon nga si Gubambi wala gyud wala niya ihikaw ang tabang sa
probinsya nga ipaabot i-extend na diri sa among barangay kay kulang gyud ang serbisyo kung ang barangay lang gyud mo iasahan nato sir. So mo na nga in behalf sa barangay council, ako si Captain Oximer sa barangay Lapasan, punong barangay sa barangay Lapasan, kinasingkasing na kong pasalamat kang Gubambi. Iyang malingian kanunay ang mga barangay nga nanginandan kaniya ug iyang mahinuklugan nga matagaan ng pagtagad na unta nga iyan naming sa pupuhon pod kay dugay na namo nang ipangandoy na mabalik pod ang mga imano dinhi sa dak. Ko kayo among kalipay nga gitagaan ni Governor Bambi Imano sa maong sakyanan kay usagid ka gamit kayo sa among barangay labi na gyud sa panahon sa emersiya. So sa dugay na namong panahon, so salamat gyud kayo nga karon naana gyud sa among barangay ang maong sakyanan para pod makadeserbisyo o makaalaga sa among katawan sa among barangay. Ako ikasulti sa pag-ruling, patsada kayo una sa tanan, mag-promote sa ang local government unit, mag-promote sa di lamang sa kalugar kung dili considering entire country, no? Pagpasalamat ko sa atong pagro, si Sir Apollo Pacamalan, sa iyang pasabot sa bag-o nga system sa matawag nato og pagro-link, no? Salamat sa kang Sir Apollo og wagid siya mo hatag, wagid siya mo hikaw siyang panahon pagminggol sa mga mag-uma. And then, ang mga uma, they were really impressed sa kanang matawag na itong humbleness ni Sir Pagro, na pisan bukid gitungas gid siya. No? So, muna impression sa mga atong member. Daghang salamat ug sangko sa langit ang among kalipay nga wala ni kami kalimti ni Governor Bambi Imano sa kinaskuhan nga sayo kayo og ginatod patlapaw sa imong sunod. Og dayon kami nagpasalamat kuning mamay-may ug uban kaninyo dinhi nga nagatod sa among kinaskuhan nga sayo kayo. At sa ngalan sa kanamo diri sa magsaysay nga ustahid ang presidente, kami nagpasalamat kanimo Gog. Dakong salamat ug sangko sa langit ang among pasalamat kanimo nga kami gitigaan kami wala ni kami kalimti nimo nga layo ang among lungsod. Ug karon nagpasalamat ko kami ug dako kayo kanimo God Governor Ban. Ang ako lang hatag nga mensahe dito sa atong gwapo pinalangga o maabtik nga gobernador sa Misamis Oriental nga walay pinutuban ang among pagsalamat sa iyang gihatag nga assistant din sa amo nga mga senior citizen. Malambong adlaw lalawigan sa Misamis Oriental, mga kalambo, welcome na po sa atong tulumanon mga kalambo sa probinsya, tulumanon mga kalambo sa Kalider nga nagatod mga kalambo sa Limpyo, Antigo, Mabungahon, Bahandiano, Organisado pagdumala karon sa lalawigan sa Misamis Oriental, ang tulumanon Lambo Misamis sa Oriental. Mga kalambo, usa ka dako nga kalihukan karon mga kalambo dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Dugang na sa di mga kalambo ang dako nga kalihukan nga dulag kalambuan mga kalambo sa inyo na nadunggan ka nga mga pamahayag sa itong mga kaigsunan, di ba? Before ito nagsunod mga kalambo, inyo na mga nadunggan ang nagkaraya mga kalambo nga mga pamahayag sa itong mga kaigsunan nga nakabenipisyo mga kalambo sa nagkaraya mga programa at proyekto nga naugmad sa lawigan sa Misamis Oriental. Karong adlaw mga kalambo, dugang kini ang dako na sa mga kalambo nga kalambuan nga ato na sang matagamtaman mga kalambo dinhi sa lawigan sa Misamis sa Oriental. Natangi mga kalambo karong taod-taod kay ato kanay pabati mga kalambo live mismo mga kalambo dito sa may area. Particular mga kalambo sa may Anii, Claveria, Misamis Oriental.
Human nga karong adlaw mga Kalambo ipaygayon ang formal na mga Kalambo nga pag turnover sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Okay, kung nyo makitaan mga Kalambo, mao ni karon ang naitigayon ang usa ka Santos nga misa mga Kalambo sa mao nga kalihukan. Pwede na to ipalive engineer ato lang taon mga Kalambo kini mga Kalambo ano kadrammente sa may Ani Claveria Misamis sa Oriental mga Kalambo. Ato nilang taon no? Ato nilang taon mga Kalambo ang mga kalihukan. Okay, so kini nga kalihukan karon mga Kalambo nga nadunggan. Nanukad ko ni mga Kalambo direktamente sa may Ani Claveria Misamis Oriental. Uman mga Kalambo karong adlaw ipaygayon mga Kalambo ang formal na pag-turnover mga Kalambo sa usa ka dako nga proyekto. Dako nga proyekto mga Kalambo o bilang sa dako nga kalambuan. Diskutanan kini mga Kalambo ning gitawag nga Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex mga Kalambo. Now, ang may tabuan ni mga Kalambo, mawali sila ang mahimo ng extension office mga Kalambo sa buhatan sa Pagro. Sa ato na ibawaan mga Kalambo, murag ang mabilin di mga Kalambo sa main office na sa may Kapitolyo Provincial, mao na lang mga Kalambo ang admin division. The rest mga Kalambo sa ilang mga empleyado di mga Kalambo, labi na sa mga kanabitong technical, di ba? O guban pa mga Kalambo nga division diya sa Pagro, dito na sila mga Kalambo mag-opisina sa mao nga area diya mga Kalambo sa may Ani Claveria Misamis Oriental. Now, by the way, engineer, wala kong bid na engineer. So, ang may tabuan ni mga Kalambo, ang naitabo mo ni mga Kalambo, kining maong gambalay mga Kalambo, mo kini ang gipanag-iyahan mga Kalambo sa katubitaw kaya mayamduman mga Kalambo sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation mga Kalambo. Sila'y tag-iyaan ning mao nga gambalay ug mao nga luna mga Kalambo. Ang nahitabo ang mao nga kumpanya mga Kalambo napiktahan man ning taon sa nining pandemya karon ato natagamtaman sa kalibutan. O hinungdan mga Kalambo nga ang ilang luna o ang ilang pasilidad mga Kalambo ang ilang gipagamit sa probinsya mga Kalambo. Tungod kay nakitaan nila ang dilipod tiaw og sinsiro gid mga Kalambo nga liderato ni Governor Bambi sa iskutanan mga Kalambo diha sa pagpalambo sa pagpanguma para makabot ang mga Kalambo ang iskutanan sa gitawag mga Kalambo food security karon mga panahon mga Kalambo. Muna hinungdag rason nga gikalipay kini pagay mga Kalambo ni Governor Bambi ug sa katawhan sa lawigan sa Misamis Oriental mga Kalambo ang lain na pod na kalampusan. Actually dako kay ni mga Kalambo ang kalampusan kaya naitabuan ni mga Kalambo na ano ko'y nanay luna, nanay gambalay, di ba? Nga gipagamit mga Kalambo sa kining gitawag Fortune Tobacco Corporation mga Kalambo. Philip Morris Fortune Tobacco Corporation. So, muna hinungdan o rason mga Kalambo nga karong adlaw formal na jud gipaygayon mga Kalambo ang pag-turn over mga Kalambo na maong luna o gagambalay
para magamit na mga Kalambo as a provincial government. Kaya expected ani mga Kalambo matungod aning maong kalambuan, mga Kalambo, damor pa mga Kalambo nga ato pag yung mapalapdan ang iskutanan mga Kalambo sa mga teknolohiya diya mga Kalambo sa pagpanguma dinhi mga Kalambo sa ato ang probinsya. Grabe ba? Oo. So muna mga Kalambo nga dako kay ni og grasya. Di ba? Sa tuig 2021 mga Kalambo, kining mao nga kalambuan karon. Na remember mga Kalambo haom sa kaayo mga Kalambo kay karong panahon na ata mga Kalambo sa pandemya ug nagkinahanglan mga Kalambo kining pagtutok hiskutanan mga Kalambo sa food security. Now, kanya may duman mga Kalambo as recap lang mga Kalambo human na itabo mga Kalambo ang panagsabot lugar sa provincial government mga Kalambo sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation. Natigayon din mga Kalambo ang gitawag og signing of the deed of grant signing of the deed of grant of use of fractuary rights mga Kalambo sabton nga natibawa sa mga natigayon na ang pagpermahay mga Kalambo tali sa Philip Morris o sa provincial government mga Kalambo. Buti pasabot na finalize na nahatag ng panugot mga Kalambo gikan sa Philip Morris ngadto sa provincial government na pwede na magamit mga Kalambo ang maong luna o ang buhatan sa mao mga Kalambo nga kumpanya sa Philip Morris nga naa naimutang mga Kalambo sa may ani Claveria ni Misamis sa Oriental. Base matingala mo sa mao nga pagpinirmahay lambo doon sa gitawag og deed of grant of use of fractuary rights. Kinsabay nakatambong ubay-ubay mga Kalambo ang nakatambong sa mao nga kalihukan. Kini mga Kalambo ang nakatambong sa mao nga pagpinirmahay sila si Miss Carmen Mercedes Herse, ang Director for External Affairs sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation Incorporated. Umano sa mga Kalambo na Attorney Cancio ni Canol Gibuni Jr., ang Corporate Affairs Mindanao PMFTC. Umano sa mga Kalambo na Engineer Joyme Melicor mga Kalambo, Head Security and Market Safety Mindanao. Nakatambong sa mga Kalambo sa maong mga pagpirmahay sila mga Kalambo si Board Member Win Militante, Board Member Vincent Pilais, Board Member Nancy Mados, Board Member Buboy Sabal, Board Member Dexter Yasay, Board Member Mitchell Ainayron, Board Member Alan Mandukita, uban mga Kalambo ni Pagro Head Jose Apollo Pacamalan. Upano sa mga Kalambo sa mga pagpirmahay sila mga Kalambo ato ang Administrator sa Misamis Oriental, Attorney Jocelyn Lord Mateo. Upano sa mga Kalambo ni Attorney Cirilo Nel Pacana mga Kalambo ug ang membro sa MUDA. Ay tabo mga Kalambo ang pagpirmahay ni adtong Enero 11, 2021 mga Kalambo. So wala rin maglangat. Pagkapit sa 12 mga Kalambo, ipahigayan din mga Kalambo ang pag-inspeksyon, ang pagbisita o pag-inspeksyon sa maong nga area mga Kalambo. Kaya excited kay mga Kalambo si Governor Bambi, ani mga Kalambuan mga Kalambo, kay magdala maguni og dugang na pod. Ating usbawan mga Kalambo, iskutanan sa pagpanguma sa ato mga kaigsunan mga Kalambo sa lalawigan sa Misamis Oriental. In connection mga Kalambo sa maong nga kalihukan, ato sa dawaton mga Kalambo bikwao na to mga Kalambo ang reports. Lokal realmente mga Kalambo sa may Ani Claveria. Ani Claveria mga Kalambo Misamis Oriental. Ato sa kwaon mga Kalambo ang paghulagway karon. Pinagi atong kauban mga Kalambo nga tuwa sa maong area. Atong kwaon ko mga Kalambo ang paghulagway pinagi ni Lambo Mark mga Kalambo. Kung unsa bay kaimtang karon sa maong area o kumusta na ang kalihukan niya karon. Nesprehin niya mga Kalambo ang atong kauban. Pinagi mga Kalambo ni Lambo Mark, malambong adlaw kumusta diya sa maong area karon panahon na Lambo Mark. Kani mo dira og sa atong sukay nga tigpaminaw karon lang mo. O doon mo kita karon wala sa diba
sa atong panahon lambo doon. Oo. No, nakita nato karon lambo doon no nga hayas jud ang sigat sa adlaw lambo doon. Buot sa buot alay kanang tagong nga hinungdan o posible sa mahinungdan sa atong pagulan lambo doon no. Ug karon lambo doon no kanang kadayon paghapon ang atong karon lambo doon no musunod ang dili lambo doon ang atong blessing ug katulad yung formal nga pagkuhan lambo doon no launching aning atong sa different agriculture development complex doon kinsa mo pinakauna nga agriculture complex lambo doon nato sa Pilipinas lang. Okay. Lambo Mark, pwede ba nimo hulagway karon diha? Ang maong kalihukan o pwede ba mapahibalos katawan unsa gid ni nga kalihukan karon Lambo Mark ang matigayon diha sa may ani Claveria, Misamis Oriental Lambo Mark? Lambo doon? Pwede ba nimo mapahibalo sa itong mga kaigsunan karon Lambo Mark para sa itong mga lit tuners o mga lit viewers unsa ba gyud ang kalihukan karon Lambo Mark diha sa maong nga area diha sa may ani Claveria? Yes, lambo doon, alang sa kasayuhan lambo doon sa tanan nato ang ating paminaw karon lambo doon no. Usa kini kadakong selebrasyon sa kasaysayan sa agrikultura dili sa Misamis Oriental lambo doon. Ang mahitabo karong adlaw kay ilusad na sa mga gamahanan sa probinsya sa pagpangulo ni Governor Bambi Mano ang launching sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex nga naimutang dili lambo doon sa barangay adi sa may lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Lambo doon alang sa kasayuhan sa tanan ang kalampusan sa paglunsad sa atong kaugalingan nga provincial agriculture complex nga dunay kadakon nga 7 hectares lambo doon dako gid siya no. Sa Misamis Oriental maghimo sa lalawigan ngadto sa usa ka agricultural powerhouse gid lambo doon. Sa umaabot nga maupod ang gipaninguhan ni Governor Bambi Mano lambo doon. Ang paglunsad sa tinguhan ni Governor Bambi nga mas palambo doon no ang sektor sa agrikultura nga mao usa sa ulo ka nagtuko sa programang turismo sa iyang administrasyon. Una sa gikinahanglan ng lapad o hamugaway nga luna aron mao instrumento nga mapalapdan palambo doon ang pagserbisyo nga mahatag ngadto sa mga mag-uuma sa lalawigan sa Misamis Oriental. Okay. Sa iskutanan na Lambo Mark sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex unsa ba gyud sulod nga nang mao nga buhatan na sir o unsa ba gyud kausaban sa mao nga buhatan iskutanan to sa kuan kani bitong programa sa agrikultura sa lalawigan Lambo Mark? Yes, lambo doon no karon lambo doon sa pag formal nga pag-launching ani lambo doon no kini mutabang sa value adding sa panginahanglanon sa mga mag-uuma lambo doon sa labi na sa mga mangingisda o agri-entrepreneurs lambo doon nag-aron sa matagan ng solusyon sa gakaylak nga isu sa post-harvest loss lambo doon. Kining maong state of the art nga pasilidad sa probinsya lambo doon magtagana sa lain-laing mga teknolohiya sa pagproseso sa pagkaon sama sa pagpauga, pagbotelya, pagpreserba o guban pa lambo doon no, ang pagbuhat sa dugang nga pasilidad sa complex siguro no sa mamusubay sa gikinahanglan nga requisitos nga gimando sa Food and Drug Administration hisgutan sa maayong mga pamaagi sa programa o mga pagkaon. Dugang panini lang po doon no, usa ka mini laboratory ang itukod sa pasilidad aron masiguro ang nutrisyon o safety standard sa mga produkto. Dugang nga laboratory usab ang pagatukuhon no, aron mapahigayon o research sa laraw nga makabaton o bagong mga pamaagi aron mapataas ang kinabuhi sa mga prutas o butanon kuman sa atong harvest season lambo doon. Aron masiguro nga dili mabalda ang supply sa mga planting materials nga ipanghatag sa mga mag-uuma o sa nursery alang sa pagpadako og pinhi sa lettuce, onion, cabbage, kakao, coffee, mulberry, lain-lain pang variety sa lubi nga ituko diri lambo doon. Magayon sa lugar alang sa paghimo organic fertilizer, seed bank, alang sa humay lakit incubation o hatchery alang sa mga pato. Ugaon na sa blambo doon ng mga tagan o dugang kapilian ng mga mag-uma, maghimo sa isa ka inland hatcheries nga sa mga isla lambo doon, dili sa atong luna lambo doon, nga kuanaan na sa hingpit nga kapasidad sa operasyon, makahatag og 500,000 lambo doon, no? Daghan kay sa mga fingerlings alang sa kaayuhan sa 300 kabuok sa backyard farmers lambo doon. Kung sa katapusan lambo doon, no, ang pinakamailungganon nga serbisyo nga ihatag sa maong complex lambo doon, mogid ang research lambo doon. O gani naguna sa listahan sa pagro lambo doon o ang hydroponic
expansion sa tissue culture laboratory, pagtuon sa black soldier file, bioethanol production gikan sa kasaba o face mask production nga gamit ang abaka. Lambo doon no, sa kasayuhan sa tanan ang katumanan sa tanang gisbutan nga mga proyekto gipasalig ni Gobernador Bambi Imano, busa makalaom ang tanan nga mga misamis doon nga usa kapagong panahon nga adunay dala ka kalampusan ang duol ng makabot sa probinsya sa Misamis Oriental Lambo doon. Aha, okay. Now, usab ani sa tumong o katuyuan diya nga mahimutang ng mao nga area dayon na Lambumak ang hiskutanan sa mahimo extension office po siya sa sa Pagro, di ba? Yes, Lambo doon, no, exactly. Kaning main building diri Lambo doon, mo ning himuon nga opisina sa ato ang Provincial Agriculture Office Lambo doon. Aha, okay. Tungod kay dako ni sa kalihukan Lambumak, kinsa ba yung mga expected posible nga mga bisita nga mutambong da o di ba ka pinaagi lang sa virtual posible? Kinsa ba yung ikabutyag da Lambumak? Lambo doon? Okay. Sa dako kay nga kalihukan, kaya dala po yung dako kay nga kalambuan. Now, kinsa ba expected Lambumak nga mo bisita diha or posible pinaagi lang sa virtual mo para abot sila mga mensahe Lambumak? Yes, Lambo doon, no, sa atong makita karon Lambo doon sa atong program flow. Mo salmot si Senator Cynthia Villar Lambo doon no, via Zoom. Naapod Lambo doon si Honorable Alfred A. Alcuna, kinsa mo ESB member sa Claveria ni Misamis Oriental. Si Mr. Jose Apollo Pacamalan Lambo doon, of course, ang ato ang head sa Provincial Agriculture. Si Attorney Cancio Nicanor Giboni, kinsa Cooperative Affairs sa Mindanao PMFTC Incorporated, si Director Alfonso A. Alamban, kinsa mo sa Department of Science and Technology Region 10 Lambodon, si Director Carlota S. Madrigal, kinsa anaa sa Region 10 Technical Director Department of Agriculture, si Mr. Manuel G. Octubre ang atong acting regional manager sa Philippine Coconut Industry Region 10, Mr. ARD Alibasa Lambodon G. Andig, Assistant Regional Director sa Department of Agrarian Reform Region 10, si Honorable Christian L. Sunabia, kinsa mo'y Congressman sa 1st District diri sa Misamis Oriental, si Mr. Isidoro R. Chua, kinsa mo'y President sa Field Farms Incorporated Lambodon, si Director Justino Arboleda, kinsa mo'y CEO sa Coco Technologies Corporation, napod dili atong makita Lambodon atong mga guests. Atong mga former leaders Lambo doon na makita nato itong mga mag-uuma diri nga ana ang mitambong sa maong kasaulugan. Atong mga partner agencies Lambo doon ug ang atong stakeholders. Ana po nato makita karon Lambo doon ang atong mga head sa nagkadagriyang opisina sa probinsya sa Misamis Oriental Lambo doon. Gitna ang atong mga sangguniang panlalawigan members Lambo doon. Ana po ng presensya diri. Okay. Mura nasilipan ko Lambumak sa atong live nga coverage karon diya sa may sa mga kalihukan gikan sa may Ani Claveria. Mura nakitaan ko si Vice Mayor sa Dakbayan sa Ingog umaabot Gobernador Peter Onabia Lambumak. Sorry Lambodon. Mura nakitaan ko ganyan nasilipan ko sa atong live coverage karon Lambumak ang presensya ni kani Congressman o karon Vice Mayor Peter Onabia umabot gobernador sa Lawigan na Lambumak. Yes, Lambodon, alang sa katayuran sa tanan Lambodon, anaa diri na ang presensya diri sa atong puhon ng mahimong mayor diri sa lungsod sa Claveria Lambodon si Congressman Onabia. Gobernador Onabia. Kung gani kanang naa sa diri sa ato ang kuan karon Lambodon, no, nag-attend sa atong isa karon Lambodon na walang tagamay Lambodon kay dili ta gusto nga maka-disturbo pod sa ating kuan sa Lambodon. Okay. Sige. Salamat na Lambumak. Anyway, every now and then mutawag lang ko nimo diha para sa dugang papaghulagway. Ano ka remente diha sa may barangay Ani sa may lungsod sa Claveria, Misamis Oriental kambigitan nga launching karon sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Salamat kay Lambumak. Si Maria, your final report? Yes, Lambodon, gikan diri sa may barangay Ania sa lungsod sa Claveria, ko si Lambo Raymart si Mania alang sa limpyog matao nga pang gobyerno padayon Pilipino. Okay. Salamat kay Lambumak. Salamat kay sa mga report. Ito ka remente mga Kalambo sa may Ani Claveria Misamis Oriental.
Sa ikabutyag na mga kalambo, dako kay nga kalihukan mga kalambo, kay nagdalaw sa pig, dako kay nga kalambuan. Sa lawigan sa Misamis Oriental mga kalambo. Grabe yun. Bulan pa lang mga kalambo sa Enero. 22 pa lang kaadlaw mga kalambo, man misulod ta sa bagong tuig mga kalambo. Pero grabe. Di ba? Kini mga kalambo, usa lang ni sa mga dagko nga kalambuan nga ato natagamtaman sa bulan pa lang sa Enero mga kalambo. Di ba? Expected mga kalambo, pagsulod sa bulan sa Pebrero, lain na pod nga mga dagkong kalambuan mga kalambo. Mao gina ang liderato mga kalambo ni Governor Bambi. Di ba? Karon mga kalambo, giliman ka sa gimensyon mga kalambo sa reports ni by the way ito engineer, pindutin lang ko engineer kung nanay mga pamahayag niya, mga mensahe, di ba? Kung nagsugod na bagid sila formally, di ba? Kay wapa man human ang atong santos ng misa karon mga kalambo. Kay I think pag human ana blessing man siguro, di ba? Giliman ka mga kalambo sa gimensyon ni sa report si Lambo Mark Simania, mga kalambo gikan sa may ani Claveria, grabe kadaghan kay mga kalambo nga mga kana bitaw nga mahitabo diha. Hisgutanan mga kalambo sa pagpanguma. Gikan sa mga trainings, gikan mga kalambo sa mga research, di ba? Gikan mga kalambo nga mahimo siya nga kana bitaw mura bitaw siya og diha ipatubo ang mga similya. Di ba? Grabe yun. Mga kalambo, ang kalambuan na ng maong programa karong adlaw mga kalambo, ang launching sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex mga kalambo karong mga panahon na. So ikabutyag mga kalambo nga usa sa mga mamahimong bisita mga kalambo sa maong dakong kalihukan, mismo mga kalambo gyud ang atuang membro sa Senado, ang nakawid mga kalambo sa Committee on Agriculture mga kalambo, pinagi mga kalambo ni Senator Cynthia Villar, di ba? O yan ay mga kalambo naapod mitambong sa mga kalihukan ang atong kani congressman o karon mga kalambo vice mayor sa Dakbayan sa Ingoog o maabot gobernador mga kalambo Peter Onabia. O niya gikabutyag mga kalambo nga naapod ang congressman sa 1st District nga si Congressman Christian Onabia mga kalambo. Muna para ka sa grupo mga kalambo ni Congresswoman Juliet Oy, dapat unta ni tambong mo ani dako man nga kalihukan nga naapag na sa Distrito 2, di ba? Naapag sa Distrito 2 kay Claveria man dapat ni tambong mo ani kamo kampo ni Congresswoman Juliet Oy, kay nindot na kayo nga programa, dapat inyo ning suportahan para manisma mag-uma sa lawigan, di ba? Kaysa magsige lang mo gyaw-yaw tagaw-taw sa inyong mga binayran ng mga tigpamakak o tigtuis kamatuoran, mapay mo adto mo Claveria, mo adto mo sa nii, kay dako kay nga kalihukan karon panahon na. Niya mo claim mo nga kamo na nerbisyo para sa katawang kabos, nagtabang mo para sa mga mag-uma, wa malagi mo yung presensya diha. Di ba? Dapat maamo nga naman tungod mga kalambo kay dako ni nga kalihukan giliman ka Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Ingat mga kalambo, complex adi na tiaw kay complex god, di ba? Parehar na mga kalambo sa swimming pool ba gipatukod ni Governor Bambi. Diya mga kalambo may naawan, di ba? Kuan man gyapon to sa klase nga swimming pool mga kalambo, kanang dito basta-basta nga swimming pool nga gipatukod mga kalambo kay gitawag siya Olympic size swimming pool, di ba? Mga proyekto mga kalambo karon nagyugmad sa dinagkogyod kanang diha sa Claveria mga kalambo, hapit na po na pagkatukuron, complex man gyapon na, di ba? So, kaniyong mga kalambo ba sa mga kaatbang sa politika sa gobernador, di ba? Kaya sige mo pandaot, sige mo pangguba, may pay mo adto mo sa ni Claveria
Kay tuay dako nga kalihukan karon, labi pa gyud mga Kalambo kay naa ni sa Distrito 2. Di ba? Naa ni sa Distrito 2 mga Kalambo na himutang, particular sa may Ani Claveria. Di ba? Sa atong balik-balikan mga Kalambo karon dito sa may Ani Claveria. Sa atong live coverage karon mga Kalambo ato nakitaan karon murag I think pagawasa ka mga engineer. Oo. Murag nagapadayon man siguro ang paigayon mga Kalambo sa blessing sa lugar mismo o sa Gambalay mga Kalambo. Di ba? Na may nag-istorya dyan, wala. Wala ba kaya nagpadayon ko ng mga Kalambo ang pagtuyok sa area para mga Kalambo sa gipaigayon na pag-bless o blessing sa lugar mga Kalambo nga karong adlaw nagtala sa kasaysayan. Di ba? Complex mga Kalambo. Usa ka dako nga kalihukan mga Kalambo. Di kay nagdalag dako nga kalihukan kundi nagdalag dako pod nga kalambuan. Gitawag siya mga Kalambo usa ka complex. Di ba? Ang sa ngalan Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Na ato ni mga Kalambo blow by blow coverage ka mga Kalambo pagsugod dis programa hangtod na mauman mga Kalambo ato gyud tibawason. Kay sa ato na kaingon mga Kalambo dako kay ni nga kalihukan. Tungod kay nagdalakig dako pod nga kalambuan mga Kalambo sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ilabi na mga Kalambo sa liderato ni Governor Bambi. Di ba? Giliman ka mga Kalambo 22 pa lang ka mga Kalambo bulan sa Enero. Mga Kalambo batanawa ang kalambuan ron tagamtaman mga Kalambo. Pagsulod pa lang sa Enero, grabe. Di ba? Undanon og malampuson nga selebrasyon mga Kalambo sa Cuyame sa festival. Tunga-tunga mga Kalambo sa Enero, natigayon sa mga Kalambo ang panagtagbo sa mga kadagkuan mga Kalambo sa usa ka dakong kumpanya na interesado mga Kalambo nga mutukod sa Misamis Oriental pagsulbad mga Kalambo sa problema sa basura. Liman ka na. Karon mga Kalambo, lahi na pod kadako nga kalambuan. Mga Kalambo. Mao na sad mga Kalambo ang gipaygayon nga launching mga Kalambo, launching sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex mga Kalambo. Diba? Mao na mga Kalambo ang liderato ni Governor Bambi. Ingon ana mga Kalambo, mga lagad ang gobernador sa lalawigan sa Misamis Oriental. Plastado, hanay, mga Kalambo. O kana ba nga gitawag mga Kalambo, sustainability. Sustainable program. Dili kay programa lang mga Kalambo karon. Dili lang kay programa ugma, kundi mga Kalambo hangtod nga moabot ang henerasyon mga Kalambo. Pila ka henerasyon. Tanawa mga Kalambo sa iyang pagka-congressman mga Kalambo sa kadang distrito mga Kalambo ni Governor Bambi. Tanawa. Duwa lang siya katermino mga Kalambo. Pero yan napasimento mga Kalambo ang dalan gikan da mga Kalambo sa may lungsod sa Villanueva, pinakataas nga dalan kamsa na pasimento, but pinakataas nga dalan na pasimento mga Kalambo ang Villanueva Claveria Hinguog Road. Liman ka na bisan pag mahuma na mga Kalambo sa termino si Governor Bambi, dili na siya mga Kalambo mo sulod sa natag sa politika, magpabilin sa unahuna o galaman sa katawan. Mga Kalambo, nga ang nakapasiminto sa pinakataas nga dalan, usa sa pinakataas nga dalan sa lawigan mga Kalambo, nga nagkutay sa Villanueva, Claveria o Hinguog mga Kalambo, walay lain nga opisyal kundili si Governor Bambi mga Kalambo. Ingon ana ang programa, ang lihok proyekto nga gaugmaron mga Kalambo ni Governor Bambi, sustainable.
Kaya bang mo sustain gid ba? Kung mayroon ta mga Kalambo nga, walay forever, no, sayop na, di na tinuod. Naay forever mga Kalambo. Ug usa niya na mga Kalambo nga ehemplo ang liderato ni Governor Bambi Imano. Di ba? Pagpatukod niya mga Kalambo sa mga isolation facility, diya mga Kalambo sa mga alubihid, kasagsagan sa pandemya, mga Kalambo. Bisan pag di na mga tungdanan si Governor Bambi, or mubiya na siya mga Kalambo sa politika, magpabilin sa unas katawhan nga ang nagpatukod sa pinakamoderno nga isolation facility, mga Kalambo, sa Lawigan sa Misamis Oriental, Governor Bambi Imano, mga Kalambo. Diba? Bisan pa mga Kalambo, wala na si Governor Bambi sa politika. Buundang na siya mga Kalambo sa mapangatungdanan. Ba't magpabilin sa nauna galaman sa katawhan, matagsulod di mo sa Lagindingan Airport. Ang nagbuntayog diyan na building, mga Kalambo, kanang ito, ABSIO building, Aviation Security Enforcement Unit Division ng mga Kalambo sa PNP. Bisan pa mga Kalambo muundang nas pangatungdanan si Governor Bambi, di na siya mga Kalambo musulod sa natad sa politika, pero magpabilin sa galaman o gunauna sa katawan nga the only governor sa tibok nasod, mga Kalambo, ang nakapatukod og usa ka gambalay, ang ABSIO building na naimutang, mga Kalambo, sa compound sa Lagindingan Airport. Walay laing gobernador, mga Kalambo, Governor Bambi Imano, mga Kalambo. Di ba? Una, mga Kalambo, lagi nga nakaingon ta ba? Mo na hinungdag rason ng oposisyon, mga Kalambo, di gilalungan nga gubon gilang gobernador. Di ba? Kay naanagin taon sila, mga Kalambo, sa Kabalaka. Naanagin sila sa Kahadlok, mga Kalambo. Naana sila sa depresyon, mga Kalambo, nga basin kung upadayon pa si Governor Bambi siya politikan noon, mga Kalambo, nga karabitang serbisyo sa katauhan. Basin nun niya kung may mahimong kaatbang ka na, mga Kalambo, sa ilang mga amo, nga ilang mga amo, mga Kalambo, nga nagpatuo nga mo serbisyo kunuhay, pero in realidad walay kamatuoran. Muna, mga Kalambo, di ba? So balaka sila. Muna din karong panahon, guba din guba dito, daot din daot dito, aligar din aligar dito, pero walay kamatuoran ang tanan. Ang ila nagubon lang yun ang ngalan ni Governor Bambi, mga Kalambo. Nagingon nga, sir, ma'am, ayaw mo pagpaipikto sa kanang itawag o desperado. Namatay kanta na, hindi ba? Desperado, di ba? Na may kanta na ba? Ay mo pagpipikto na. Di ba? Kaya bisan pag-unsaon ninyo, ang sayop o ang sala ni ananaa sa inyong amo. Di ba? Kaya nga nung nahimo ni Governor Bambi kini nga klase nga serbisyo, nga nili mahimo sa inyong amo, maman na din ha. Di ba? Ang mga oposisyon, nagtinabangay. Wala magtinabangay, mga Kalambo, para sa kalambuan sa katawan. Nagtinabangay sila, mga Kalambo, para mapugnan ang pagpaabot sa kalambuan nga to sa katawan. Pinaagi, mga Kalambo, sa pagsaway, pagguba, pagdaot sa programa, mga Kalambo, nga giugmad sa Lawigan sa Misamis Oriental. Nagkaiusa silang tanan ng mga oposisyon. Ang kontra, Governor Bambi, mga Kalambo. Di ba? Naamo na lagi na, saan tamang yun? Nakaangkon mga tag-leader sa Lawigan, mga Kalambo, nga susama sa liyok ni Governor Bambi, na wala tayo mahimo na. Ang atong buhaton, istoryayan ninyong mga amo, nga pautan na sila, nganong nahimo ni Governor Bambi, pero di man, wala man ni mahimo sa imong liderato. Mula ipamutan na. Di ba? Kaysa magsige mo pangdaot, sige mo saway, sige mo aligar, ang kontra ninyo katauhan,
Kaya nagtuo mo sa inyong pagsigdaot ni Gover Bambi, sa inyong kanunay nga pagpatiko si Gover Bambi, nahimuot ang katawan niyo. No! Ang nahimuot ninyo, pariyarag utok ninyo, mutong nahimuot ninyo. Di ba? Kanabang mga utok, mga kalambos kwan. Utok, mga kalambos guno. Pariyaan ng mga tigpamakak o tigtuis kamatuoran ang mga utok, mga kalambo, utok guno. Di ba? Mura na himuot ninyo. Tanawa ninyo mga programa. Di ba? Pila rin mga naglantaw, mga kalambo, nag-likes. Sos, Ginoo ko, pinakadaghan tulo. Kaya wa na mahimuot ang mga tao ninyo. Karon, sige mong daot, sige mong saway. Tanawa, dako kay nga kalambuan. Nagpakita ba ang inyong mga leader para mosuporta aning mga kalambuan? Wala. Nga naman, kaya makabenepisyo aning kalambuan, mga kalambo, katauhang kabos sa lalawigan sa Misamis Rental. That's why, mga kalambo, di good magpakita ang inyong mga amo. Nga naman, tungkol kay inyong mga amo, mga anti-poor. O di nyo gusto. Na matabangan, masilbihan ang kabos, mga kalambo. Dako kay nga kalihukan. Launching, mga kalambo, sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Council Complex. Paotana, asa inyong mga amo? Naa ba? Nagpakita lang, mga kalambo, nga kamo nagtakuban, nagpakaron ingnon. Ang inyong mga tingwag plano, dili tinood, puro bakak, puro tinunto. Di ba? Nakaabot bagay mga kalambos Congressman Christian Onabia, nakaabot bagay mga kalambos si Vice Mayor Peter Onabia nagikasinguog. Ang ato ng mga kalambo, mga opisyal sa Distrito 2, wa na may na nagpakita. Diba? Ang atong Vice Gobernador, mga kalambo, wa may na magpakita. Kanati mailanog kamatuoran, mga kalambo, nga kamo pagprograma gani para sa kabos, di gimog kahimuot. Muna'y klaro. Diba? Muna'y klaro. Okay, ganoon na, mga kalambo, atong balik-balikan. Dito, mga kalambo, sa may barangay ni Claveria, mga kalambo, atong live coverage ko, mga kalambo, sa Kitaygayon, na launching, mga kalambo, sa Misamis Rental Provincial Agricultural Development Complex, mga kalambo, atong balik-balikan. Diretso, mga kalambo, dito sa may ani Claveria, Misamis Rental. Okay, so medyo nawala ito ang connection. Signal, mga kalambo, kay kining ani Claveria, medyo nipis po kayong signal di mga kalambo. But sinyas lang, engineer, kung mabalik na ta. Di ba? Eh, karon panahon na, mga kalambo, ato ang himuon gyud, mga kalambo, ang live coverage. Blue live coverage, mga kalambo. Kay gayon, mga kalambo, nga launching sa Misamis Rental Provincial Agricultural Development Complex, mga kalambo. Okay? So, atangi, mga kalambo, karon nga kamupod nga naminaw, nga nanaw karon, di maasayan yung oras ba? Ingon ana, mga kalambo, ang liderato ni Gover Bambi. Transparency
Dayag. O niya yung ikasakit mga kalambo, ano si Gower Bambi, na programa sa TV, na programa sa radyo, di man yun na ang ikasakit. Kanawa, kini ka mga kalihukan, no? Di ba? Kung wala'y programa mga kalambo sa radyo ang gobernador, wala'y programa mga kalambo sa television ang gobernador, kung saan mo ito pagkaibalo kung mga kalambo sa kalihukan ng adlaw? Kaya sa inyong batasan mga kalambo, mga kaatbang sa politika sa gobernador, gusto ninyo nga pirmi bakakan o kanabitang taguan ang katauhan mga kalambos kamatuoran. O malay bottom line na anong masuko mo. Pero ito kasabtan ba kay lagay mo na yung mga kalambo, kaya yung mga utok guno. Suko mo nga na programa si Go Bambes Radio sa TV na anyong kasukan una mga kalambos Presidente Duterte ang gobernos nasod mga kalambo na may kagaling television na ikaw galingon mga kalambo nga radio station, di ba? Unaon pagkasuko mga kalambos Presidente Duterte, ang inyo lang yod nagselos lang mo, ang inyo lang yod nasina lang mo, ang inyo lang yod nasuko mo kay ang katawan sa lawigan may balo kung unsay gihimo ni Governor Bambi sa iyang papangatungganan. Okay na ba, Engineer? Wala pa? Okay, ato balik-balikan. Engineer, okay na? Ang signal? Okay, ato balik-balikan mga kalambo sa kalihukan karon sa launching sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Direkta mga kalambo sa may barangay Anii sa lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Ato balik-balikan mga kalambo. National Anthem. Take your seats. At this time, allow me to acknowledge the presence of the very important people who are joining us in this morning's affair. Of course, we have our dear Governor, Governor Bambi Emano. Also, the members of the Sangguniang Panlalawigan, we have Honorable Wayne Militante, Honorable Frederick Y. Ku, Honorable Virgilia Dumadag, Honorable Syre May N. Emano, Honorable Nancy Madhos, Honorable Gerardo Sabal III, Honorable Dexter B. Yasay, Honorable Kerwin Jess N. Soldevilla, Honorable Alan M. Mandukita, Honorable Michelle Anayron, Honorable Leonard Winstanley. Also, we are joined in by the Vice Mayor of Hingoog City, Honorable Peter Onabia. Allow me also to acknowledge the following. We have from we have the Corporate Affairs Officer for Mindanao, Philip Morris FTC Incorporated, Attorney Canchon Nicanor Giboni. We also have the Regional Director of the OST Region 10, Director Alfonso Alamban. The Regional Technical Director Operations of DARFO 10, we have Ms. Carlota Madriaga. Also, we have DAR Chief Program Officer Engineer Arsenio Ladera. Concurrent Paro II of DAR, we have Eddie C. Agaak, CESO 4. Joining us also is the Provincial Director of DTI Misamis Oriental, PD Almer Masillones.
The Vice Chancellor for Academic Affairs of UST Claveria, Dr. Renato Arazo. The Director for Research of USTP Claveria, Dr. Apolinario Gonzaga. Science Research Specialist, Philippine Coconut Authority, Davao Research Center, Sabiano Lamban. The Acting Regional Manager of Philippine Coconut Authority, Mr. Manuel Octubre. President of PhilFarms Incorporated, Mr. Residuro R. Chua. The CEO of Coco Technologies Corporation, Dr. Justino Arboleda. Also, we have the Political Officer of Region 10, Office of Senator Cynthia Villar, Mr. Nathaniel Palalay II. The Provincial Fishery Officer of Misamis Oriental, Venancio Hilomen III. The Regional Director of the Department of Tourism, Region 10, Ms. Marie Elaine Unchuan. Also, we have our officials from Claveria. We have SB member of Claveria, Honorable Alfred Escuna. Also, the Barangay Captain of Anei, Barangay Captain Nelly Casino. The Vice Mayor of Claveria, we have Honorable Reynante Salvalion. Adding to the list, we also have the Regional Director of the Philippine Crop Insurance Corporation, Mr. Charlito Brilleta. The CEO of Green Valley, Dr. Armstrong Raya. National Tobacco Administration, OIC, Ms. Maria Mercedes Aiko. Provincial Operations Center Chief, we have Ms. Nilda B. Salas. OIC Director of the Provincial Science and Technology Center and Ms. Or Engineer Junaline Ruiz. The Chairman of Linabo Agrarian Multipurpose Cooperative, we have Mr. Reyno Y. Mulo. Chairman of the Provincial Agriculture and Fishery Council, Mr. Mario James. Also joining us is the Commanding Officer of 58 IB, Lieutenant Colonel Ricky Canatoy. And of course, we are very much lucky to be joined in by the presence of the Senate Committee Chair on Agriculture. Joining us virtually, we have the Honorable Senator Cynthia M. Villar. Good morning, Senator Villar. And of course, ladies and gentlemen, maayong buntag sa tanan to all the officials, to all the members of the Sangguniang Panlalawigan, to the members of MODHA who are also here today, maayong buntag partner stakeholders and agencies. So now what better way to welcome us all than to hear a very heartwarming opening remarks from the Vice Mayor of Claveria. Let's give it up for Honorable Reynante Salvalion. Good morning, everybody. Good morning. Welcome to Claveria. Before I proceed, I would like to acknowledge our young and dynamic, ever handsome Governor, Governor Imano, and of course, equally handsome and young and dynamic Vice Mayor of Hingoog, Sir Peter Onabia. Good morning. It's because of pandemic, it's been a long time to hold a microphone. So parang dili klaro ang akong pagkurog-kurog. I'll just stand here. And of course, I'd like to
welcome our dignitaries here, our SP members, our guests, of course, from the PMFTC, our farmer leaders, partner agencies and stakeholders, and of course, our SB members and our barangay captains, and of course, some of the former workers of this facility, which nag-apil pagkanta. Good morning, and to everybody, to our new friends, to my new friends, adopted na. Good morning, everybody, no? Good morning, again, good morning. It was nakakalungkot, no, sa in terms of not only LGU Claveria but also I think entire Misamis Oriental, that the PMFTC has been closed because of financial reasons, no? I guess some of you knows they spend a lot in producing tobacco dried leaf, no, treated na, compared to other countries. I think that's the one reasons that they have transferred to our countries. Sakit, no? Sakit, especially sa Claveria, and not only siguro sa Claveria. Again, I repeat, not only to the Claveria but also to other Misamis Oriental. Kaya we have received lots, very big benefits from the PMFTC. It's almost more than a billion, more than a billion for the two trans. Especially here in Claveria, it's a major development in concreting among nakuha. It's almost a billion dinilang sa Claveria. Sakit, pero we have faced the truth. I don't know, makareceive pa mig third trans. Wala ra ba kita na kulit para gob, no? For the next trans, we have LGU alone, we have more than 500 million. I don't know with the province and the Congress, 3 million. No? So sakit, no? I could just remember nga I was once here driving my own truck to deliver dried leaf, fresh leaf at that area, no? I could remember also nga nasuko sa ko kay barato kay pagpalit. But all of that, it was gone, no? By the time that we have received the benefits that the farmers of Claveria, tobacco farmers, receive the excise tax from planting the tobacco. And that's it. We have nothing, wala na tayo mahimo ana. We do not own the company. So we are so thankful. Wala si Attorney Gibbon dere. If ever na ay mga representative from the PMFTC, we are very thankful. I think the whole Misamis Oriental are very thankful for this company. And we are also very thankful that the PMFTC, I don't know really the history, that this is being managed or owned probably by the provincial government headed by our Governor Bambi Imano. And I hope this will be it's a very big facility. This will be the starting point in developing our agricultural sectors. But also to remind everybody that not everybody but all the governments, that we should not be focused only to the agricultural products, which in return, it will destroy our environment. I hope it will be a reminder to all government officials and agencies that if we have budgeted for the agricultural development, we should also budget for the development of our environment. And I hope that this facility will be one of the nursery for our indigenous native trees, native species. We all know that the climate change has already started and have a great impact in our environment today. So we should use this as one of the model in developing, in producing not only
makapuno embryo something for on this market side, but we should also produce our mga nursery, mga kahoy, no? So in this time, I would like also to welcome to all of you here in Claveria, and good morning. Thank you so much once again, Vice Mayor Reynantes Salvalion. At this time, ladies and gentlemen, for us to get to know more about our engagement this morning, we have our provincial agriculturist to discuss the rationale of the event. Let's welcome Mr. Jose Apollo Pacamalan. Good morning, ladies and gentlemen. Today is history in the making. This is a dream come true for every agriculturist in the province of Misamis Oriental. This activity today did not happen by chance. It is a product of a serious and persistent negotiation and the strong leadership of our Governor Bambi Imano. I remember it was 3 years ago when Philip Morris asked us to come, and they presented a different scenario about the status of this facility. We were saddened, but when they mentioned that they are going to contemplate to donate the property to us, at first we said, it's too good to be true. But knowing the record of Philip Morris, of their activity of giving and supporting the different communities, when they signed the deed of usufruct last January 11, I said, this is really true. And yesterday, the corporate affairs of Philip Morris called me that they are now processing the next step, which is the deed of donation. Something that the province of Misamis Oriental should be proud with the strong leadership of our Governor Imano. And of course, with the support from our provincial board member, who always make it a point that all resolutions signed by the Governor will be passed and available after 1 week. Never before, I think, that almost all resolution when it comes to partnership arrangement will come after 1 week. And as we welcome you today, I hope this will also be a form of our engagement to partner with us. This is a 7-hectare property. This is something that all of us would like to partner with you. And this is not only an effort of the provincial agriculture, this is an effort of the entire provincial government. If you have seen the way Governor Imano push us to our limit so that these things will happen today, I should say this is also something that will energize us to move further and to work better as we move forward. Thank you very much for coming, and let's partner as we go forward. Thank you. Thank you so much, Mr. Apollo Pacamalan, for that very insightful talk. And of course, I couldn't agree more when Sir Apollo mentioned that this is, of course, a collaborative effort. So we would like to appreciate the efforts of the provincial government, our private sectors as well, who are joining us to deliver quality service for the people. And true indeed, this agriculture complex is just one of the many living witnesses to Governor Bambi's milestone in strengthening the agritourism thrust of the province. And of course, for that we would like to request everyone to give, of course, appreciative claps for all the people who has been part of this very success. At this time, ladies and gentlemen, as I have mentioned earlier, we are graced by the presence of the Honorable Senator Cynthia Villar. Of course, we are just so much lucky and thankful that Senator Cynthia Villar is sharing to us a portion of her time, because later on at 10 a.m., it's already 9:37, they will be having a Senate hearing. But for Senator Cynthia Villar, Misamis Oriental is very close to her heart. And of course,
she wouldn't want to miss the progress that we have here right now. And so, I think it is just but fitting that we rightfully hear the message of support of the Senate Committee Chair on Agriculture. Ladies and gentlemen, live via Zoom, I give you Honorable Senator Cynthia S. Villar. Maayong buntag sa kaninyong tanan. Nais ko pong batiin ang mga tao na naandyan ngayon, pinagkasama sigan sa Agriculture, DOST, Department of Agrarian Reform, Department of Tourism, DTI, PC. Designed as vibrant and competitive. I commend Governor Emano for his continued support of improving our agriculture sector. Through this newly speed up recovery, poverty reduction, I hope this complex will have a farm school, and at the same time, you can be beneficiaries of the Rice Competitiveness Enhancement Fund na nagbibigay ng seeds, ng equipment, and training at loans. To Okay, so kadyo mga Kalambo kay medyo naputol mga Kalambo ang mensaheng gibuhian mga Kalambo ni Senator Cynthia Villar. Atong balik-balikan siguro ko to da engineer. Okay na? Okay, padayot na. income. Okay, so medyo doon lagi pagka-nipis mga Kalambo signal. And fourth, okay, the Coconut Industry Trust Fund Act, which will greatly help our coconut farmers who have unfortunately have been forgotten. Ito pong ating Coconut Levy Fund na pasa na po ng Senado at pinasa na rin ng Kongreso, inadapt, at yung bicameral namin hindi na nangyari dahil inadapt na lang ng Kongreso yung pinasa ng Senado, at ngayon ay papunta na sa Presidente ng Pilipinas for signing, kay President Duterte. So under the proposed Coconut Industry Trust Fund, pag napasa, a minimum of 5 billion a year will be released every year to support the coconut industry. Ito po ay 15% nito po ay pupunta sa replanting
of hybrid coconut seedlings that will increase your harvest from the present 40 nuts per tree to 150 nuts per tree na gagawin ng Philippine Coconut Authority. 5% will be allocated to DOST and PICARD for research. 8% shall be given to TESDA and ATI to be shared equally to support the training of coconut farmers and their families, to keep them updated on the technological advances in coconut farming, diversification, and sustainable farming methods. So kaya po gusto na itong complex nyo ay magkaroon ng farm school na magtuturo dito at babayaran ng TESDA. Okay? The NDA, the National Dairy Authority, the DA's High Value Crop, and the Bureau of Animal Industry will share 10% to be used for diversification and intercropping. Kasi in addition sa kikitain natin sa coconut, dapat magtatanim tayo sa ilalim ng coconut tree na mga kakao, coffee, or magagawa tayo ng dairy, Okay. So, kachut sa mga kalambo nagapaling kamo sa pagsunod sa itong tulungan lambo, Misamis Rental. Ato nadunggan ko mga kalambo, may hatag mensahe, ang atog yung sa mga senador sa nasod, Senator Cynthia Villar. Okay, ato pala yun mga kalambo pagpaminaw. Ay sa kajot, kay dipis nyo kayong signal mga kalambo agikan sa may ani Claveria in connection kini mga kalambo sa launching. Sige, pagkayon mga trade and industry okay, para mag-market ng ating mga produkto. And to ensure that the benefits under this proposed law reach our coconut farmers, 5% will be given to CDA para i-organize nila yung mga coconut farmers into cooperative. Kasi yung ating pong shared facilities program, usually binibigay po yan sa cooperative at kung walang cooperative sa LGU. And then credit facilities, 10% will be given to the Land Bank and Development Bank of the Philippines para ipautang sa ating mga coconut farmers. So yan po ang mga benefit na makukuha natin as soon as pirmahan ni President Duterte yung Coco Levy Fund. We all know that in the rural areas, one of the challenges faced by our coconut farmer is their inability to reach the towns for their coconut produce. That is why 10% din po will go to DPWH para magawa ng farm to market road. And the children of our coconut farmers are to receive a scholarship from CHED, which is 8% of the fund. And finally, 4% should be allocated to the Philippine Crop Insurance Corporation to cover the insurance of the coconut trees that will be affected by natural calamities. So, through the collective hard work of the government and the key stakeholders, we can turn around the state of our coconut farmers. I am elated by the news of coconut. This is what our country needs. Initiative to improve the lives of our farmer through processing. Kaya alam niyo po, nagpunta po ako sa isang international fair at ang pinakamabiling product doon. Okay, so nagapalan mo mga kalambo pagsunod ng Lambo Misamis Rental ha.
medyo putol-putol gyud mga Kalambo ang signal ni Senator Cynthia Villar. Human mga Kalambo ang sige gyud mismo ang usas mga bisita karon nga mihatag mensahe mga Kalambo alayon nato ang launching mga Kalambo sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex karon panahon na, di ba? So ato nga balik-balikan karon taud mga Kalambo kay nindot kay mga mensahe gibuhian ni Senator Cynthia ba tungod lagi mga Kalambo sa signal kay karon mga Kalambo live kitang madunggan mga Kalambo didto gyud or gikan ni mga Kalambo ang maong coverage sa area gyud mga Kalambo diha mga Kalambo sa may Ani Claveria Misamis Oriental. Balik-balik ka ta engineer o kumusta ba ka? Ayon sa mga Kalambo kay medyo gakawala gyud ang signal mga Kalambo karon panahon na. Oo, sige lang kay ato balik-balik ka karon mga Kalambo. Kaya ito mapabati ng mga Kalambo padayon ang mensahe nga gibuhian mga Kalambo ni Senator Cynthia Villar. Alayon mga Kalambo ni nga padayon ng kalihukan. Once again, a round of applause please sa launching mga Kalambo Cynthia sa Misamis Rental. Okay, humana. Thank you so much, Honorable Cynthia Villar, for sharing with us your time and effort despite of the challenges of the digital world. Of course, we are experiencing a little bit of glitches, but we were still able to be enlightened by her message, strengthening, of course, the Philippine agriculture that would be beneficial to the province of Misamis Oriental. And now, we will hand in our plaque of appreciation and tokens to Senator Cynthia Villar. May I request Governor Bambi Emano to please join us here. Yes, to receive this plaque of appreciation, we have the Political Officer of Region 10, Office of Senator Cynthia Villar, Mr. Nathaniel Palalay II. A round of applause, please. Thank you so much, Gov. Bambi and Sir Neil, and most especially to Senator Villar. Now we move on with the third part of our program. We will now be hearing another special talk from our Vice Mayor of Hingog City. We have the Honorable Peter M. Unabia. To my fellow workers in the government, to Gov. Bambi, to my son, Christian, to the regional directors, to the battalion commander of 58 IB, to the advocates of climate change. Vice Mayor Salvalion, I am and will always be with you in protecting the environment. Palihog padayon na imong advocacy. Kanatong tanan mayong buntag. Atong nandunggan ang message ni Vice Mayor Salvalion. Opportunity lost. Like mga pundong ang iabot, especially for the municipality of Claveria, to the province of Misamis Oriental, and even to the city of Hingoo. Na yung mga excise tax nakabot, nakagamit, nakatabang sa atong mga projects. Opportunity lost sa mga employment generated by this company, medyo nawala. And daghan pang mga opportunities na wala because pag-fold up ini nga kumpanya. But I strongly believe God has His own greater plan. Like karon na access, na avail ang facility, maybe for the greater good of the farmers.
Dili lang for tobacco farmers, but sa tanan farmers. Nga ang facility will be an instrument. Just like as mentioned by the good Senator Villar, for value chain, value adding, and for a better price sa atong mga products. I cannot say much about the facility. This is my first time to come here, no? But it's big, it's huge. So daghan mabuhat. And that would be a challenge to our provincial agriculturists. Dapat kayod ka, kayod ta, and dapat mangayo ka og dako-dako nga budget sa atong provincial governor. Yeah. So, sayang ang facility kung dili mapunduhan. Sayang ang facility kung dili masuportahan. Yes, I totally agree. This should also be collaborations between the national agencies. But sayang, karon lang na-approve ang undertakings together with the company. Sayang. Because ang budget for this year, human naman, no? But napamay mga gitawag nga surplus. Ang provincial government na surplus gitawag. Even ang city of Hingoog na surplus gitanaw. Even ang municipality of Claveria na surplus. So basig atong ma-review ang surplus para part of it magamit din sa facility. Isa nga mong gitanaw ganihan na discuss ni board member Erico. He is very active now sa agriculture. First time. So una, I challenge him nga be active sa imong komitiba. It's a very, very important committee. In fact, ako na yun siya, kung makuha nimo ang chairmanship of the committee, tabangan ta ka. Pero sa una, I don't know what my focus. Ma'am Susan, lay ang focus niya sa una. Karon pa siya nag-focus for agriculture. Yes, I agree nga very active siya, gatos Zamboanga, gatos Davao, gatos Bukidnon, pag-participate sa mga undertakings of the Department of Agriculture nationwide. No? Board member, padayon na siya. Sa mga board members sa Ngauban, challenge yung tanan. Though, maybe dili mo member sa Committee on Agri. Maybe member mo sa Committee on Trade. Or sa Committee on Ways and Means. Para kini nga facility atong masuportahan. I commit my support para ubanan masuportahan ang facility. Again, for the greater good and the greater majority of the Filipino farmers. Kanatong tanan, mayong butag. Round of applause, please, once again to Honorable Peter Onabia for his words of commitment. Allow me also to acknowledge the presence of the Congressman of the 1st District of Misamis Oriental. We have Honorable Christian S. Unabia. Now, ladies and gentlemen, we will be witnessing another milestone in pushing forward his agenda in raising the life standards of the agriculture sector in Misamis Oriental that is largely contributory to the economic lifeblood of the province. To present the Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex Plan, we have the Provincial Governor of Misamis Oriental, Honorable Bambi Emano. Thank you very much, Cindy. Cindy, with all due respect, can the Secretariat help me? Nga ato ding manaog kadyot. And hopefully I'll also be able to use the LED.
maayong mabugnaw ug nindot kayo nga adlaw alang sa tanan. Let me start by quoting once again a very famous Chinese proverb that says, if you give man a fish today, you feed him for the day. But teach man how to fish, and you feed him for a lifetime. Pwede ba baron sa pulong sa Binisaya, sa paingon na kung tudluan ni mong taong mangisda? But I would rather prefer to hopefully use that if you give man food today, he will be able to eat today. But teach man livelihood. Teach man agriculture. Then we will be able to feed that man a lifetime. Let me stop there for a while and hopefully be able to recognize people who have joined us here today. Very, very important people who have joined us today. Father Ricketts, thank you. Father Juliano, thank you very much for the Mass. Thank you for the blessing. And I know, Father, that it's quite a distance that you walked and traveled for the blessing. But we have also no ifs and buts that after your blessing, I also believe that blessings will come to this facility. And of course, my second mom, I had always called her. Sometimes I am ashamed. Sometimes she even delivers in her speeches that ito si Bambi, ang galing pumili ng pangalawang nanay. Ako, senador na. But I had always considered her as a second mom, as she led us with the national party which I belong, and had always been like a mother to all of us under Nationalista Party. And of course, the chair on the Committee on Agriculture, which she, during the Mass, I apologize that after the Mass, for the final blessing, I had to go out of the court because she was calling me and told us that she is fully committed to help us succeed and to help the facilities that was turned over to us by PMFTC. Senator Cynthia Villar. And of course, we need the help of the House of Representatives. And having been a son of a father who had made agriculture a priority and even a livelihood, I have no ifs, I have no doubts that our representative from the 1st District of Misamis Oriental will help us navigate through Congress to get funds for these facilities also to succeed. Very young, but also very dynamic, Congressman Christian Unabia. And to the vice mayors, of course, pasayloon lang ko sa atong vice mayor sa kanhi kongreso sa Hinguog, pero naamang guta karon sa Claveria, unahon ginato ang Claveria kay abugon ta dinhi mamauli mangitaan eh. To the vice mayor of Claveria. First, Okay, so mga Kalambo, nagaparin kamo sa pag-sunod sa atong live coverage mga Kalambo sa gipaygayon launching karon sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Nandukatramente mga Kalambo sa may barangay Anii sa may Claveria, Misamis Oriental. Ato nadungkan mga Kalambo karon ang namahayag, mao na gid mismo mga Kalambo ato amahan sa Lawigan, pinagi mga Kalambo ni Governor Bambi. Di ba? Pero medyo lagi ang signal karon, di ba? Cutting off, karon panahon na mga Kalambo kay nipis gyud kay mga Kalambo ang signal diha sa mao nga area karong mga panahon na. Ato sa balik-balikan karon taot mga Kalambo, kung ato na bang madunggan ang padayon na pamahayag mga Kalambo ni Governor Bambi, nininglain na po na kalampusan mga Kalambo siyang liderato. Okay, engineer, wala pa gyud? Oo. Lain na kalampusan mga Kalambo siyang liderato diha sa pagpalambo mga Kalambo sa iskutanan sa pagpanguma
sa atong mga kaigsunan diri sa Lawigan sa Misamis Oriental. As recap mga kalamo, okay? Atong replikan mga kalamo, okay? Dexteriasay, Sugayo, to the Vice Mayor of Hingog. You know, when the opportunity came to accept the donation, even the plan for the use of fructuary rights to use the facilities, believe me, I too was scared. I too had apprehension. This facility is 7 hectares. It's as huge as the provincial capital facility. Even bigger, basta ko pagani, kini, ang PMFTC nga facility kaysa Intiro Capitolio. From engineering to farmhouse to Miss Hotel to the park to the Capitol itself. This is as almost the same size or a little bigger. I was afraid if I will be able to maintain it. While receiving, Spider-Man said, huge power comes great responsibility. And accepting the facility, I might shame Misamis Oriental if we're not. The facility is so nice. The courts that we're using, concrete metal. If we are not able to maintain cleanliness, I will not shame me. I will shame the people of Misamis Oriental. I had apprehensions, believe me. Especially that I am on my last term and do not know really if what the plans will be of the next administration. But you know what gave me strength to accept? Was also his commitment to hopefully replace me as governor. When I heard the commitment, when I learned of the commitment, I really knew that I finished agriculture, he finished agriculture, I will accept the use of fructuary rights, I will accept the donation because I'm confident if given opportunity to replace me as governor, this facility will not be as is, but will be much better under his administration. I hope one day we will be able to see the development of now Vice Mayor and soon Governor Peter Onabia. Boss, ako yung nagdawat. Ikaw ang magproblema, akong pasabot. And yeah, I'd always been also fortunate that on my last term, with our alliance, I was given board members who had supported us all the way. The resolutions, the ordinances, and hopefully, more resolutions in the coming future. Because we need as many partners of these facilities as possible. I had been thankful that the board members had also seen my vision, felt what we want to do for Misamis Oriental for the next couple of months left as governor of Misamis Oriental. Board Member Dexter Yasay, sir, thank you. Board Member Boboy Sabal, this is your town, Boboy. Board Member Plantita Nancy Madhos, thank you. You know, this guy had been told by his general son not to go out of their house. But wherever the activity is, he keeps joining us. Attorney Micheli Anayron, Board Member, sir. Board Member Lenny Winstanley, and of course, a neighbor of Claveria, a pride of Hingoog, Board Member Wayne Militante. And I heard that soon an incoming mayor in one of the municipalities connected to this municipality. Imong busing nag-uuu na. May kaganaana. Kanang pag-anaana ni Mubing, manana mo ana riya po na dugay. Imo nang busing. Yeah? And the pride and had always been the right hand of our Vice Mayor and soon Governor, Board Member Virgilia Dumadag. Chair on Tourism, Board Member Sai Imano. This too is your municipality. And of course, we also have our IP representative, Board Member Alan Mandukita. Our SK Federated President, Board Member Kerwin Dispatcher Soldevilla. And of course, the man who had worked really very hard. And to, actually, Kong Lusutan, I felt
that he is actually very serious. And actually, Susan is very proud and very supportive of him right now, of the program that he has been doing. He goes to Zamboanga, he goes to Davao, he makes it out of his way to ask board members to sign documents and resolution and ordinance. And he had been actually a part of the acquisition of this facility. Board member Eric Koo, Koo, Chair on Committee on Agriculture. Wow, a lot of people that we will hopefully be able to recognize. Neil, thank you very much. Engineer Ladera. Can I, from DAR, I'll try to mention as, if there are people how I am not able to mention, I apologize. ARD, Agak, Agak Ak. I used to be young, and I used to read without glasses. Now I cannot anymore read without glasses. Tiguang nagyod. Pait pagyod, wa pagiminyo. Wa pagi anak. Yeah. Very fast. ARD, Agak Ak, Paro, Shirley Arquiza. Director Alamban was very early from the OST. Of course, Provincial Director Almer Masillones, which I already pointed in his left breast. There's a rapid program, and rapid program, believe me, na ay billions of fund na who can help the facility. Director Marie Eileen Onchuan, thank you kayo, and these facilities will also become sa pagsunod sa itong live coverage mga Kalambo sa gipigayon nga launching sa Misamis Rental Provincial Agricultural Development Complex sa Mayani, Claveria mga Kalambo, di ba? Namahayag karon mga Kalambo mismo na ganang amahan sa Luwigan pinagi mga Kalambo ni Governor Bambi Mano mga Kalambo. Ang balik-balikan karon daw kay medyo nawala na pod ang signal mga Kalambo nga nagkutay nato gikan sa may barangay ani mga Kalambo paingon sa may studio. Pesyo kay mga Kalambo tungod lagi kay medyo distansya mapugin ang area mga Kalambo sa sentrong bahin din sa Dakbayan sa Kandorog sa sentrong bahin sa may Claveria. Ba? Ato try sa mga Kalambo, okay? Okay na ba, engineer? Okay, ato balik-balikan mga Kalambo who will hopefully be able to use us when we will hopefully be able to make our own virgin coconut oil, and a father of my classmate. And our friends and partners from the media who join us, thank you very much for leaving early. Thank you for coming to Claveria. And thank you for joining us today. And if there were people that I was not able or I was failed to mention, I apologize. Like Barangay Captain Helen, Barangay Captain Casinio, and all the barangay officials, the cooperatives, the NGOs, and the business partners that soon, hopefully, we will be able to partner with. I actually, Engineer Balo tried to make a speech, and it has been more difficult to deliver a speech when you have to follow slides. But I have to, because it details, hopefully, the plan and more plans that we will be doing for the facilities in the province. But I'll try to make it fast. I'll try to make it short because I know that most would rather tour the facilities already and would rather go to the facilities that Apollo had prepared for us. Let me start very briefly. To all those present, maayo kayong buntag, and hopefully we will be able to partner together. A very short demographic profile of Misamis Oriental to the newly appointed regional provincial directors and to those who are watching us live through Zoom. Misamis Oriental again is 23 towns, 2 cities, 424 barangays, and one of those towns that is so blessed is the municipality of Claveria, because 1/3 of the total area of Misamis Oriental is Claveria, and we very well know
that it has been very conducive when it comes to agriculture and agricultural products. We take pride that we have 2 hot springs, 2 white islands, once again, 70 waterfalls. That's why we made tourism as our flagship program. And with that tourism, we tried to put 8 posts in it to support the program. From health, infrastructure, transportation, peace and order, environment, protecting the environment, agriculture, cooperative, to education. But let us focus on agriculture because this is the post why we are all here today, the pillar why we are all here today. And even if we will focus on agriculture, we are able to hit education with the facilities coming. We will be able to help cooperative and almost all those pillars that are under tourism. I'll skip to some of the points, but one of those programs that we are proud is protecting the environment. That's why we partner with the Niels Boss Center, Cynthia Villar, for taking garbage and making into usable chairs that we were already able to turn over. We had a lot of program from itikan sa kalambuan to dispersal of swine. In fact, very recently, very thankful to Philippine Carabao Center. We were already a recipient of 30 Carabao for producing milk, and 60 more are coming. And the mayor of Naawan, Mayor Dennis, has declared that they will make Naawan as the milk capital and the Carabao capital of Misamis Oriental. Many more are coming. And of course, we take pride that farmers market, before this pandemic came, we were very, very successful, but had to stop because of COVID, but hope we'll be able to continue when the time comes. But we're not limited to agricultural produce. We also have companies, as mentioned earlier, both domestic and foreign-owned. To name a few, they're settled in Fividec. San Miguel is with us. Coca-Cola's with us. Stayag, Philinvest, Holcim even owns a part. They placed half or almost half of their property in Misamis Oriental. Many more are coming. But one of those investors that we had was Philip Morris. And by God, believe me, Philip Morris actually did wonders for Claveria, did wonders. And even if they're not present anymore, they will still do wonders for Misamis Oriental. When they put up the facilities, when they started planting tobacco, you know their tobacco program? Very interesting. Farmers will not go hungry. Every year, in 12 months, sa 12 ka bulan, sa isa ka tuig, 6 months, they will tell farmers to plant tobacco. 3 months, they will tell farmers, we rest tobacco, you plant corn or whatever crop you want to plant. Then, the next 3 months, 3, 6, 9, 12. Ang unang tulo ka bulan, unom ka bulan, tabako. Tulo ka bulan, unsay mong gusto itanom. Tulo ka bulan, 3 months, they will ask the farmers not to plant anything so the land can rest. While the land is resting, they supply rice canned goods to the farmers, to their contracted farmers, so that their farmers, even if the lands are resting, are able to eat. That's one only of the benefits. The people who were able to work during the plant operation, but more mentioned by Vice Mayor Salvalion. The excise tax, more than 1 billion, usa ka bilyon ang excise tax. And if they continued to run the plant, we would have received a minimum of 500 million per year. And imagine if they will operate for 10 years. That's 5 billion pesos worth of infrastructure program. That was how kind
That was how Philip Morris, that was how valuable they were to Misamis Oriental. But again, for economic reasons, they had to sacrifice one plant. With the challenges globally of people working anti-smoking, with people working against people planting tobacco, they had to force themselves to close. I know they wanted to continue, but they had challenges. I remember very well, during the time when there was a hearing, under the Senate chairmanship of Senator Angara and Senator Ejercito, that I went to Senate, and I was the only representative actually defending tobacco farmers. And in a way was defending actually Philip Morris. And I know that on that day when I stood and talked in front of that Senate hearing, people were angry because people might get sick of the nicotine and whatever chemicals are in cigarette. But I told them, no, I'm here not because of what you are fighting about, the nicotine and whatever fighting chemicals that you're fighting for. I am here because I am praying that Philip Morris will continue in Claveria, because if they will stop operation, where will my farmers go? Who will feed them? But to make the long story short, they had to close. That was how kind actually Philip Morris was to Misamis Oriental. But as I say, in every adversity, there's also opportunity. Sa matag kuno kapakyasan, napoy oportunidad nga galutaw. And the opportunity came when through Attorney Cancio Pogi Gibone and the employees and the head of Philip Morris decided to donate the property to the provincial government for agricultural purposes. In fact, it started with a usufructuary right. But I am very pleased when Apollo mentioned that they approved already the rights and now in transit is the deed of donation. Meaning, the facilities will now be owned by the people of Misamis Oriental. So, this is actually, in a nutshell, Philip Morris properties in the municipality of Claveria. That's the infrastructure. There. Initially, you can see numbers from 1 to 19. And this, if you notice, are available lands where we are able to put up additional facilities, hoping if the national offices will partner with us. First, let us look at the plan for building number 1. That's the research and admin building. Hopefully, not only limited to coconut, fruit trees, endemic species, even aquaculture, that we will be able to put up our own facilities. Then, the plan, as requested by Vice Mayor Unabia and asked us earlier, do you have a classroom? Yes, sir. We will build our own classroom so that we will be able to teach also in this facility. We will have our own coconut receiving because Apollo, Eric, board member, is planning from sunrise to sunset production processing of coconut, all produced. Mura gusto kayo mong pakpak tawon gyud si Mr. atong mga consultant, because they know that they are in like Dr. Arboleda, they invested and they know how serious we are when they showed us the produce. We will have our own coconut receiving facility. We will have our own
vegetable on building number 5, vegetable receiving facility, and hopefully on building number 6, 7, and 8, we will have our own processing for coconut. Building 9, the plan is to process also fruits and vegetables, which Vice Mayor Onabia said earlier, for value adding. And I specifically told Engineer Balo, choose a produce that was not labeled yet. Because we might need DOST's help in labeling it in the future. Di ba, Director Masiliones and RD Alamban? And maybe one of those produce will be able to say a produce of Claveria or a produce of Misamis Oriental. And we might be able to sell nationwide or even the whole world. We will also have our own packaging facility, which will be, hopefully will again be a shared service facility. But not limited to coconut. We will also try to have our vegetable seedling production. The plan is we will not hopefully be able to buy any more seeds, that we can all produce our very own high-value seeds that will be distributed to the farmers in Misamis Oriental, and more, the labeling will be seeds from Misamis Oriental. Well, it's ambitious, very ambitious. But as they say, all journey starts from the first step. I had been very ambitious for my people. And by God, to the last day, hour, minute, and second of this term, we will continue to push the ambition. And hopefully, you all are on board. We will actually have, on building 18 and 19, the nursery fruits and nursery for fruits and vegetables. And we will add one facility there. Don't worry, Vice Mayor. Magbutang ko sa imong endemic sa isa na ka facility. And hopefully, we will have our own, on building number 14, Makapuno Embryo Culture Laboratory. So you now understand what we're trying to do. Di ko kabalo kung kinsay nauna. Manok itlog. Kung inyo kong matubag, magpasalamat ko kung kinsay nauna, manok o itlog. Same with the process of coconut that we're doing. We don't know where to start. But if you ask me where we will start, tobacco, let's start with tobacco. Tobacco, do you know that Philip Morris told us, in the whole world, only 2 plantation passed the IQOS cigarette. You know the alternative IQOS cigarette? Ganang gagmay nga ilang ibala nga electronic. You need a very high grade of leaf to produce it. In the whole world, duhara ka nasud ang nakapasar. Ang isa, Brazil. Ang isa dayon, Claveria. Di pa ikay Claveria. So I told them, yeah, we might invest in that in the future. We might plant. It will be another economic activity for the province. But certainly, hopefully, we will not stop with the tobacco. Our farmers will earn. I'm not trying to tell you, you should smoke. I'm not trying to tell you you should smoke. But I am also trying to tell you that our farmers will earn from the tobacco industry. And while our farmers earn, our government will earn excise tax. So I hope that it will not be forgotten, but we will still continue studying it, especially nga sa Intiro Kalibutan, duhara ang nagpasar. And of course, going back to coconut, it's called sunrise to sunset. Gikan sa pagkabuhi, hangtod sa pagkamatay. So how do we do that? I don't know na una manok o itlog, but this is how it will work. This facility will distribute seedlings.
with the help of PCA Director, hopefully. Then, we will go and ask cooperatives to help us distribute the seedlings and to farmers to plant. What about the inputs? We will also ask Philippine Coconut Authority to help us. But more, Apollo signed already a memorandum of agreement with SPDA, Southern Philippine Development Academy. They have a 6-hectare solar salt lot land dina sa lubihid. Ang abono manggod sa lubi, asin. Then we Mga Kalambo, nag-apply ka mo sa pagsunod sa ato ang ipigayan nga live coverage mga Kalambo sa launching mga Kalambo sa Misamis Oriental Provincial Agricultural Development Complex. Mga Kalambo, naitabo karong adlaw diha kini mga Kalambo natigayon sa may barangay Anii sa may lungsod sa Claveria. Diyan mga Kalambo atong napaminaw ang pamahayag mga Kalambo ni Governor Bambi. Grabe gid mga Kalambo kadako kini nga kalampusan karon. Kaya wala sab kini mga Kalambo dakong kalambuan para sa katawan sa lawigan sa Misamis Oriental. Atong balik-balikan taot mga Kalambo kay medyo di gid madala ang linya lugar, di ba? But anyway mga Kalambo, padayon ka mo nagsunod sa atong tulumanon Lambo Misamis Oriental kaya ato sang tapuson mga Kalambo ang pamahayag ni Governor Bambi mga Kalambo kung ang signal mo balik na pod, di ba? Bala atong nabawaan mga Kalambo sa pamahayag ni Senator Cynthia Villar. Grabe niya kalipay po mga Kalambo nining mao nga programa karon sa Sukutanan sa Agrikultura. O gani mga Kalambo si Vice Mayor o umabot gobernador sa lawigan Petro Navia mga Kalambo doon na po siya commitment para mga Kalambo mapadayon yung paglambo kini nga 7 ka hektarya mga Kalambo o uban sa mga gambalay mga Kalambo agi panagiyahan kini mga Kalambo sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation nga mga Kalambo naapektahan in taon sa problema mga Kalambo sa pandemya mo hinungdan mga Kalambo nga ang maong pasilidad ang ilang paggamit o ginunar mga Kalambo sa mga gamanan sa probinsya kaya po nakitaan mga Kalambo nga masaligan pod ang pamunuan mga Kalambo ni Governor Bambi kaya ba basta bilyon ko na mga Kalambo ang kantidad sa property mga properties na Kalambo niya ilan na ibasa-basta mga Kalambo, pero nakitaan na mga Kalambo ang pagsalig sa liderato nila ni Governor Bambi, o hinungdan mga Kalambo, dala silang misalig. Na ang maong luna, ang maong facilities, mga Kalambo, madunar sa probinsya, magamit sa probinsya, kaya nakitaan po mga Kalambo sa mga kadagkuhan sa Philip Morris, nga dako kinig makatabang, ngadto sa itong mga mag-uma mga Kalambo, sa lawigan sa Misamis Oriental, isip usas mga flagship program, o sa mga Kalambo sa liderato ni Governor Bambi. Okay? So, ito ng mga engineer, makabalik mga katakay, medyo putol-putol lang itong signal, di ba? Murag nitirek yung mga Kalambo ang signal karon sa ito ang live coverage mga Kalambo na nukadraminte mga Kalambo sa may Ani Claveria Misamis Oriental. Balik-balikan mga Kalambo, ang mga pamahayag ni Governor Bambi. Sila kunin nagpasimin ko sa dalan. But we did that. Jeff, my tourism officer, is still alive. And he knew and knows how hard we worked on it. From Senate to Congress to Secretary to DPWH to President Gloria Macapagal Arroyo. It was not easy, but we were able to build it. When it was built, development came. Warren Beatty said, when he built the Flamingo Casino in Vegas, build and they will come. We built it. Look, it's mushrooming already, commercial spaces. Congratulations to Hingoog and of course to Claveria. But we again are planning to build another road same as this. But this road will connect Cagayan de Oro, will pass by the municipality of Upol, and will connect Iligan City. That's what we call Modir. This is Modir. This is the road that we're building.
Secretary Mark Villar promised us already, it will cost us around 2 billion. Mark said he will give us 1 billion this year. And all this road will connect actually to all the municipalities from Upol, El Salvador City, Alubihid, Lagindingan, Hitagom, Libertad, down to Lugait and Iligan. But that is not the interest of this facility. The interest of this facility is if you see this area, including the ones inside the white lines, this area, that's 75,000 hectares potential for agriculture. This facility will make that 75,000 hectares work. And when we are able to make that work, able to make Claveria work, able to make our province work in agriculture, then I am pretty certain, like what is the trending now, our poverty incidence will go down and our food sufficiency will go up. And when that time comes, it's my last term, I can honestly say that I can retire, rest, and allow Governor Onabia to continue the dream that was agriculture Misamis Oriental. And while seated as a farmer, when I retire, I'll be a farmer, believe me. You will see me often. One position that I am aiming is ako yung kontrahon sinong Mario Hamis. Kidding, ano nga? Papsi. Binuang na naman, ano nga? No, sinong Mario Hamis is our Papsi, atong Provincial Agriculture Fisheries Council President. And they are multi-awarded. And kung ako'y mupuli sa iya, sigurado ko nung mawala na to yung award. Ano yung award? Mas mahigit ikaw diya. No, really. When I retire, I'll be a farmer. I had never been ashamed to tell people that I am a farmer and will end as a farmer in this lifetime. But before we go to retirement, I would love to talk to the national offices. Sir, Ma'am Els, including si Wifey, the partners, the co-ops, and those who will buy our produce. I cannot do this alone. I have to be frank. I have to be honest. The facilities, it's 7 hectares. I cannot do this alone. I need all of your help. I need every help that I can get. It cannot fail. It cannot fail. This facility cannot fail. Because the moment that this facility, and Apollo said the history that we're making today will fail, it means that we failed to feed our people 3 decent meals. It means that if we fail this, what we've started today, that we are unsuccessful in making Misamis Oriental far more Claveria, one side of the area, as the food basket of this province and of this region. Sir, I know I am ambitious, but never had been ambitious personally. If I was personally ambitious, I would already have 4 wives today. If I was personally ambitious, yeah. If I was personally ambitious, I would have better transportation and cars, better clothes. But no. Materially, I had never been in my life. I was taught by Dongkoy, my father, and Aloma, my mother, that the simpler, the better. But they cannot stop my dream of being ambitious to make this facility work and to wish for a better agriculture program for Misamis Oriental. I need to partner with you. By hook or by crook,
If I need to marry all the single women that you have in your offices, I will do so. If on bended knees I need to ask, I will kneel today for the farmers of my province. I need your help. Actually, MODA, the department heads, need your help. The board members, they too represent the people, need your help. It cannot fail. And even on my last term as governor, I know it will work because of Governor Peter Onabia. It cannot fail. And if, like a dying father on a deathbed and a death wish, this might be the last thing that we will be asking of you, that it has to work. On my 9 years as governor, I need all of your help. I need every sleeves rolled. I need every hand working. I need every mind thinking. I need every scientist formulating what's good for this province. And if we are able to make it work, then you, me, all of us in the government could rightfully say, when I was regional director, when I was provincial director, when I was board member, when I was congressman, when I was mayor, when I was vice mayor, we all together, this is not Bambi Imano, but we all together was able to improve the agriculture in the province of Misamis Oriental. That is my hope. That is my wish. And I hope that we will be able to continue working to make this facility work. From, not me again, when I speak, from Magsaysay to Lugait, the 424 barangays, 23,002 cities. Would like to thank you for your sacrifice here today, for your presence here today. And we would love to believe that you are here, not because you want to listen to me speak. Some of you are bored already, maybe. Some of you are even sleepy already. But we want to believe, my people want to believe, that your presence here today is a commitment that we will upgrade, increase, improve the agriculture sector in the Okay, so nagaparayan mga kalambo sa pagsunod sa itong tulumanan ng Lambo Misamis Rental. Medyo nawala na sa signal mga kalambo sa mahayag mga kalambo ni Governor Bambi karong panahon na. Grabe kay ba positibo kay mga kalambo ba ang atong adlaw karong adlaw nga Biyernes. Tuod lagi mga kalambo aning mao nga kalambuan. I think muna kapit naman siguro mahuman ato sa check mga kalambo. Kay gakawala-wala ang signal niya nilapas sa oras ba kalambo. Salamat ug maayong engineer balik-balikan. Okay. Wala pa yun? Okay, kayo sa mga kalambo ha? Kumana siya? Okay. Sige mga kalambo. Once again, ladies and gentlemen. Bambi. O ato ng palauman mga kalambo yung mga gipangisgutan sa sunod to paraguban mga kalambo. Wato yung oras mga kalambo sa paglaos unahan. Salamat kayo sa tanang tumahok ka registration. Okay, labi sa mga kalambo sa RPN. Salamat kayo. Kaya na pa yung masugalagat sa kahanginan mga kalambo. Lambo, Dondon, Irat mga kalambo. Sa karoon ay magabilin diha kaninyo nga sa matag sa minuto or matag segundo mga kalambo, matag minuto, matag oras, matag adlaw, matag semana, matag bulan mga kalambo ug sa tibok tuig nga pagpangalagad mga kalambo ni Governor Bambi sa matag higayon nga dunay mga programa proyekto mga kalambo nga atong na kabot ato natagamtaman mga kalambo kinita ng ligong kamaturan katawan sa lawigan ug sakbayan nga kita katawhan pinangga ni Bambi Manon. Daghang kay salamat ug malambong adlaw kanato tanan.
Network Incorporated, DXKO. Proses sa sinag-uso sa bayan sa inyong radyo. RTN DXKO, ang radyo banda, hindi sa nagpayan sa Cagayan de Oro. Sibiyahan na may galaon sa katawan.